Kinabihan gayon akong ginawa, sa kaduyan sa panahon na wala tang nakakita. O kumusta bagay sa kuligala, kinabihan gayon akong ginawa, kung sa ragyot kita sa lawa, si Kristo pagkalindot, pagkalindot ng adlawa. Payo ng nag-iusa, mga anak sa Diyos nagkakasadyan. Payo sa imong panagway, kamasinag ng guyot sa kanunay. Ang himaya sa Diyos nakalipan. O kumusta Pagkat sa kuhigala, kinabihan gayon akong ginawa, sa kadugay sa panahon na wala kang nakakita. O kumusta pagkat sa kuhigala, kinabihan gayon akong ginawa, kung sa ragyot kita sa lawas, si Kristo magpasalamat. Magpasalamat kami kanimo, Noong Yesu Kristo, pagmamahal mo. May adik-adik kaliputan ang kami na ikaluwasan, ang ayan kang pasalamatan. Diligyot kabayan ang kaayo mo, kung dili mahituman ang kaayo mo. Ginoong Diyos na naging kamahalan, nakaupas sa tanan, ang ayan kang pasalamatan. Dawatan among mga pagkain, ingon sa maumot na insenso. ay napaniha sa imong trono. O mahimaya ka, o Mahimaya ka, o mahimaya ka sa pagsimba nawasan. parang among mga pagkain. Ingon sa maumot na insenso. Patay na paniha sa imong trono. Ug mahimaya ka, O mahimaya ka, ug mahimaya ka sa pagsimba. Dapat ko dahil sa pag-awit, gato isenda ng kinabuhi niya sa tuwang ginoong buhi mo din sa kanta na ikaw ang kasok. Ikaw ang puso kanako, nalipay ang galampanan. Moabot man ang problema, walay makapahimulan, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit,
opening prayer, ang hatagan dikon sa moya. Yes, God. Labing kamahanan, nagbalaan mo nga Diyos. Yes, Father God. Ini nga matawang sa punta ko na mga nagaluwa kami sa imong balaan ng presensya. O trono Ginoo, uban sa pagtahog sa pagilan ng ikaw ang Diyos. May tagiya na mo sa tagiya sa mga kinabuhi Ginoo. Yes, God. Takos kagayo, daigon, pasilunggan, paslamatan Ginoo sa mga gasa, sa mga panalangin nga naan ko namo Dios sa labaw sa tanan Ginoo sa himsog sa mga kinabuhi ug sa mga panlawas Lord. Salamat Ginoong Dios sa higayon Ginoo nga din gilubayan na sa nimo mong kinabuhi. Aron kini kinabuhi Ginoo magamit kini aron sa pagday ug pasidungog aron pagsimba na kanimo man. Ug salamat Ginoo sa imong pagproteksyon samtang kami nagapadulong nini nga simbahan Lord. Aron kami makahimo sa simba na kanimo. Salamat Ginoo, nini nga tanan. Abamong ihala ug itugyan na kanimo Ginoo, tanan gayon nga buluhaton karon sa imong pagsimba na kanimo. Ingon man kini imong kinabuhi, kasing-kasing lawas kalag og espiritu Ginoo. Nanin may buhing hala diha sa mga tubangan. Amen. Minsan man Lord sa amo ang magapamalandong kami sa imong mga pulong Ginoo. Nga din gamiton nimo ang imong mga alagad karon Ginoong Dios aron sa pagdala, sa pagsulti sa imong mga mensahe Ginoo. Nga din may kalanon sa among espirituhanon nga pagkaon Lord, aron kini nga among espirituhanon nga pagkinabuhi, mulambo kini Ginoong Dios ug motubo kini Ginoo. Lord, kami magaduol, magapaubos diha kanimo uban gayod sa imong tabang ug tihog sa imong gahom malang espiritu Ginoo. Bisan man ang imong mga kanakad karon nga di Ginoo niya karon ikaw pa dayon Ginoo nga maghatag dugang kahibalo, dugang kalig-on, kadasig sa among pagsimba, sa among pagtuo diha kanimo mahan. Busa Lord, wala kami mahimo sa matagusan mo kinabuhi kung wala ikaw. Kining tanan akong ginatugyan o ginasalig diha lamang kanimo. Pinagi kayo sa pangalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo. Amen. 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 Makalikod na. Alang sa ato ang opening hymn, ang renewed hymn na sa page 8, si Kristo mao ang bato. Page 8. Sing. Ang hingpit nga paglaom ko, alaman ng Jesus. Akong lawas nun nga puso, di magpulos kung wasiya. Si Kristo mao ang bato, maligong baruganan ko, maunlot ko,
Alang sa ato ang responsive reading, abay yung Biblia diha sa Filipos 2:1 hangtod sa 11. Filipos 2:1 hangtod sa 11. Una kandaw na, kung mag-auna. Busa kung nakapaligon kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo, ug nalipay kamo diha sa iyang gugma, kung may panaghiusa kamo diha sa Espiritu ug may gugma ug kaluoy sa usag-usa. Dos. Hagon ko kamo sa pagbatos sa magsamang ug sa samang gugma aron mahingpit ang akong kalipay. Ayaw ka mo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinako nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Pagpaubos hinuon kamo ug sipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. 4. Pag tinabangan ka mo, dili kay mauray inyong matimahon ang agsa sa inyong kakayuan. Ang inyong batunan ang unahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. 6. Bisan siya Dios, wala siya mabubos, pabiling tubo sa Dios. Hinoon sa iyang kagalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod ug nahimong usa ka ulipon. Natawo siya sama sa kasagarang tawo. 8. Nagpaubos siya o masinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan siya iyang palayo sa Dios. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Jis. Busa ang luhod ang tanang ginuhat ato sa langit, sa ibabaw sa yuta o sa ilalim sa yuta, sa pagpasundok sa ngalan ni Jesus. Sadunganan sa 11. Ug ang tanan magsagyaw nga si Jesucristo mao Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Ama. Amen. Salamat sa pulong sa Dios. O bakit ang maminaw sa pulong sa Dios kinsay adto ta sa special number. Women. Sipon. Picture ka? Aduh. Duit. Balik tarong ta. God, ang hanating awit yan sa pagbuhi ng Diyos. Tuhanan ng title. May buhat pa, ugang ko si Kristo, alam sa tanan. Magmamaluta, iba tayong puno ang Manila dan Luta. Uyog Kristohanon, kay may gubat pa. Huwag ang Diyos ni Kristo, o niya sa tanan.
may gubat pa. O ang cross ni Kristo nasa tanan. Amen. Amen. Ang salamat sa mensahe sa awit sa mga women, no? Ug karon atong andamon ang atong kaugalingon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ug akong hatag ka Pastor Shano ang panahon. Magahangin ko kaninyo sa pagtindog sa atong mga Biblia, mabasa nato kini sa Panultihon. Panultihon, Gs. 22. Or Proverbio, Gs. Kapitulo Gs. Versikulo 22. Ang pulong sa Dios nagakanayon, makadato ang mga panalangin sa Ginoo, dili makalabaw niini ang bunga sa kakugi. Mag-amputan. Gamhanan nga Dios, amahan na mga langit no nining orasa sa kabuntagon. Aniya kami sa imong templo, amahan, aron ka na mo simbahon. Pasalamatan, pasidunggan, pinagi sa espiritu kamaturan. Among ihalad, itugyan, ang among tibuok kinabuhi kanimo. Lawas kalagog espiritu, uban sa among pagsimba karon kanimo o Dios. Inaot nga kami makapaton sa imong panalangin, kadi kami magapakaon sa among espirituhanong kalanon nga bao ang imong balaan nga pulong. Tagi kami o Dios o duga nga kaalam, pinagi sa tabang o giya sa balang espiritu. Na ikaw nga Dios among mapasidunggan, nga among pamation. Ingon man o Dios, labaw sa tanan, buhaton o tumanon ang imong mga pulong. Salamat sa imong pagkabuhaton ka ng mga tanan, dungog himaya, gibalik na mo kanimo, sa ngalan ni Jesucristo, nga among Ginoo. Amen. Kahit mo na kami sa paglingkod, mayong buntag sa tanan, o Happy Mother's Day. Walay nanay day dire ko. Amen. Happy Mother's Day. Kunya no, kasi makalimot ko. Tumago na tong Mother's Day. Mothers, mga mama, mga nanay. Inyong sandi karon. Isaulog ang araw ng mga inahan o nanay. Nanay Rita o number 1 eh. Bisan sa iyang pangidaron, makugihon gihapon na nagasimba sa Dios. Palakpakan na to ang Ginoo. Na niyata aron simbahon nato ang Ginoo nining ikaduhang Domingo ning bulan sa Mayo tuig 2023. Indot ang giawit sa mga nanay diri, Kuyog Kristohano sa English, Onward Christian Soldier. Sundalo ta sa Ginoo, di ba? So onward, wala backward. Ingon din mga Kristohanon, magpadayon ta. Padayon ta? Amen. O magpadayon? Magpadayon, wala na. Last time, gayo nga na gani ang tao, umuhi ka ng hubog. Kapila ko sa una gidayungan. Pero gayungan na ka nga di ka hubog, kung saan na to? Hospital or menteryo na pengon. Di last na pagdayon. So dili ta magpadayon kundi magpadayon. Amen. Samtang buhi ta, hantod nga dayungan na ta until the last breath, mangalagad ta sa Ginoo. Amen. Gusto mo tang madato? Son? Amen. Sa nga dato sa material o dato sa espiritual? Dato sa espiritual. Anong duha? Pwede na to ang kunon. Kung sa'y gisulti sa Dios, anong tama dato? Kung di magkadato sa material, ato ang paninguhaon nga madato ta sa espiritual. Yan na lang. No? Kaya ang material nga pagkadato, diya ang raman. Si Aning Dolphy,
nga aktor. So namatay siya, so pagani siya mamatay, nag-andam na siya glungon. Worth of 1 million. Nalungon, kortahan man lagi. Saraka ito nga kahoy gigamit. Nara siguro. Mahal man na sa syudad, basta nara, kapila ang gulpit na karon 100 plus. So, 1 million sa buhi pa siya, nagtagana daan siya glungon. Kanang 1 million niya, murag sa kalibo na sa iyaha, sa tuag, ako na kayo. Kortahan man to siya, milyonaryo man. Pero bahalag maun siya nga atong lawas, sugdan magdili minilyon nga lungon, nga atong kalag, manaagiyod sa langit. Mapuloy anan nga giandam sa Dios. Mao ginay atong sigurohon igsoon. Samtang nagkinabuhitan ning kalibutan na karon, atong itugyan sa atong buhi nga Dios nga nagtagana kanato og puloy anan nga wala nay katapusan nga kalipay nga puy-an sa iyang mga katawhan o kanakan. So ni bahina atong pamanandungan ang pagkadato sa panalangin sa Ginoo kaysa kakugi sa tao. Or kinahanglan magkuyog ning duha kay kung ang usara kung nagkugi ka lang away panalangin sa Dios, pakyas yapon ang tanan. Bisan pa kung buhong ka sa tanang material na butang, daghan kag salapi, daghan kag bahandi, pero kung wala kay panalangin sa Dios, kung wala ka makaangkon sa gitawag ng kaluwasan, pakyas o alaot gihapon ang tanan. So while living in this world, nindot nang madato tag daghan tag bahandi kay makatabang ta sa uban. Amen. Amen. Kawa man kitay kahatag kung maputay ato. Ang ato'y kahatag lang, gugma, serbisyo, pero mga panalapianon nga bahin, kulang pa manggani sa atong kagalingon. Muna nga, bisag sa atong auhag na sa atong pagpamisita sa mga dili Kristohanon, atong dalaan sila og mga groceries, kay ang kinabuhi sa tao, duhaman ang iyang panginanglanon. Samtang buhi siya, nanginanglan siya material na pagkaon. Amen? Amen. And then, samtang buhi po siya, pakanong po espiritual, pinagi sa pulong sa Dios. Kaya mingon man ang pulong sa Ginoo sa Mateo, asa ito makita? Ha? Asa babasa ng kalanon sa mga espirituhanon? Mga igsoon ko diri sa kabudlot. Asa nga kapitulo o bersikulo? Mateo kapitulo. Hawa ning siguro magtuon-tuon mo, hindi mo madato sa spiritual. 4:4. O take note. Mateo 4:4. Ningon ng Biblia, itong basahon, tinuod ba pastor, atong mabasa. Isulat diri sa inyong alimpatakan. Mateo 4:4 mituwag si Jesus. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang. Mabuhi dili sa pandra kana material na pagkaon. Kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Asa man ang nato makita iso sa Biblia. Na mo'y Biblia. Nakuha kay Biblia, huwag kay kaon. Tama no? So sa pala, yung sa may kaon ng spiritual, kuha kay Bible. Isa na i-Bible, taas ang Biblia. Taas. Kamong wala, kung sa inyong buhaton. Itingo. Sa buhaton sa walay Biblia. Palit. Mabaton mo, mangita, gid mo. Kung halos panimalay karon na ay cellphone, paninguhaan po nato nga halos tanang balay na agyoy Bible. Amen? Makabasa ba tanan? Makabasa mo? Makalugos ka. Ang uban pasangil mga di nakakita. So kung di nakakaklaro, kasi patabang ang pagkao, antipara.
kung mahal mo talaga ang pagkain ng Diyos, pagkain spiritual, which is the word of the Lord, secure ka, maningkamot ka nga makabaton ka ani. Amen? Do you love God? Mahal ba natin ang Diyos? Amen. Okay, kung mahal mo ang Diyos, mahal mo rin ang Kanyang mga salita. Amen? Amen. Ayan. Logic yan ha, logic. Paano natin sabihin na mahal ang Diyos? Eh, wala man tayong kinakain na mga salita niya. So, agig padayag sa tungkugma sa Ginoo, magbaton gyud ta kay iyon siya na dili kay tinapay ra nga mabuhi ta kung dili pinagi pud sa mga pulong o matag pulong nga isulti sa Dios. Kay duha man ang atong kinabuhi, material life and spiritual life. Kini material life temporaryo lang ni. Time will come, we will go back to the soil or abog. But our spiritual life, mga tubang sa Dios, ang kini ang maoy hukman sa Ginoo. Atong kalag, atong espirituhanon. Kay mingon man ang Dios sa Mateo 10:4, nga ayaw kahadlok sa mupatay, umulaglag sa inyong lawas o kalag, apan maoy kahadloki, asa mabasa na. Mateo 10:22, lista dayon. Gabog pulpen. O, di na po mumusulat. Mabita na akong sistema, preaching and teaching, mixture. Na kay mabasa, na po kay madungog. Maklaro ba ninyo? Klaro akong sinulatan? Pasensya lang, mura ginaya akong aging pinakanindot. No? See to it, your instructional materials must be read even to the last at the back. Kaya sa teaching mo na gisudtudlo. Pagkutang ka niya, murag tungaw ka na kung pulong, hindi maklaro. So I challenge, encourage the teachers, the preachers. Tudlo ganin mo na mo yung mga instructional material sa mga anak. Sulat ta, bold letters. Kanang maklaro sa tanan, mabasa. Useless man, magbuhat ka na, di man mabasa. Kaya gagmay yung sinulat, nag-ekonomiya ka. Ayaw pag-ekonomiya, isayang. Mura magyapong gastuha. At ka Manila paper, gasto ka. Kung wala katagaya sa budget, ikaw mismo sa imong bulsa, palit. When you love others, and you love the world to share others. Amen? Amen. Tingnan niya sa Mateo 10:28. Take note, sulat tayo 10:28. Ayaw kamo kahadlok niadtong mupatay sa lawas. Ingon ni Jesus, apan dili makapatay sa kalag. Sa ato paduha na tay kinabuhi, lawas o kalag, no? Kining lawas mo to'y mubalik sa yuta. So kung saan mo kagwapa karon, kagwapo, kadako sa imong lawas, katambok, kaniwang, wa na magmatter. Mubalik ina dito panahon na di na ka mo ginhawa. Siparar ng imong espiritu sa lawas. Wa na ginhawa ang lawas, patay. Magsugod na og tubig, magdecompose na siya, hantod, malatak. Hantod mahimo na gina siyang yuta. Pero ang importante, igsuon, kining atong kalag, giingon na ni Jesus. Kadlok hinon ninyo ang Dios na makalaglag sa lawas o sa kalag. Dito sa impierno. Unagi, impierno. Kung may ang saksi di Jehovah nga, wa impierno na Ayaw mo kalinglaan ng pagtudlo, doktrina sa uban nga, why, klaro. Kaya kung maupa, dito nang tako ng pamimbro, kanang mga guwapong simbahan na naisumay. Wala man. Wala'y kasaban nilang life. Tanawa, kung sa'y alaglagon, ang kalag. Matay kalag, no? Amen. May kalag din sa taas kamot. Ang way kalag. Huwag kang baboy. Manok, iyaw karon ni Brad Juan. Julito. Walang kaulo na ito, kaunay kalag.
Kita ang dunay kalag, tao kay gibuhat ta sa Dios sama sa iyang dagway, doon tay kalag na matubang niya mo ni hukman. Kung sa atong pagkinabuhi ni kalibutan na karon sa buhi pa ta, wala ma-align. Say wa ma-align. Wala masibo sa kabubuton sa Dios, sa disenyo sa Dios. Sige tagsumpak way simbahay. Wa ta motuman sa iyang pulong. Muni ilaglagon yang atong kalag. Asa ibutang impierno. Duha ra butanganan sa atong kalag. Sa langit, tuwa sila sarog nga pobre, nagpuyo uban ni Abraham, ug uban pa dito. Mga tao nga wangyod kanang matinud-anon nga nagtuo ng kalagad sa Dios. Ikaw matinud-anon ka ba? Amen. Ora ginait pangita sa Dios kanang imong faithfulness. Ibisan pa magluluhod ka diri, maghalap kag minilyon pero wala sa buot imong kaugalingon. It doesn't matter. Ang ipangita sa Dios ang matinud-anon imong kasing-kasing, matinud-anon imong gugma, matinud-anon imong pagsimba, matinud-anon imong pag-alagad kaniya. Amen. Amen. So, unsa may makapadato? Unaw nato kining spiritual. Ay mao ni ang panalangin sa Ginoo, no? Ang iyang panalangin unaw nato material sa nga panalangin kay duha ang iyang panalangin. Panalangin material o panalangin spiritual. Okay. Sa material kung makakabot kag daghang kwarta, daghang yuta, sakyanan, sa padiha kung nagamit kagamitan, lipay ka ita. Amen? Amen. Pero ka na temporaryo, biyaan mo lang yung muna. Kwarta ni, morte nadala ni Dolphy, sila milyon nga lungon. Morte nadala, ang iyang isuot ng Amerikana. Kana, ano siya nadalang lain? Bilid ka sa iyang mga pamilya. Unsang panalangin sa Ginoo sa Roman numeral number 1. A. Panalangin material. Panalangin na material, una, daghang abot sa kaumahan. Kinsa na yung uma dire? Sa inyong uma, sa inyong tanong. Tinapa? Kung mag-uma ka, magtanong ka, di ba? Kung malalain mga tanong, saging, kamuti, balanghoy, mais, sa padya. Then, daghang abot sa kaumahan o pagkaon. Wow, kaya ang biruan atong kalipay sa tangbuhita makakaon. Amen? Amen. Sulay na tinatang surang-surang ang way kaon. Alboroto, pamuang pagkagwa ka, agupas mo ka. Ayagin mo magpapas mo igsoon. Pero napas mo sa pagkaon spiritual ba? Anong napas mo man? O siguro may basa-basa. By study. Pero kanunay, nag-remind ang Diyos sa Uswi 1:8. Sa ingon sa Uswi 1:8, na nagpagkaon spiritual. Sa ingon niya, ha? Sa ingon niya sa Uswi 1:8, palihog daw basa. Kaya mo na nakita. Nagkaplag na. Uswi 1:8. Ayaw gayon ikalimti ang basahon sa balaod, kinahanglan natunan mo kini adlaw gabi o pag kinabuhi ka mo sumala sa naisulat nini o magmapuagon ka. Saan daw nato ang pulong sa Dios? Kung ang adlaw o gabi, hindi natin ibulag kay mga ikalanong spiritual. So, daghang abot sa kaumahan o pagkaon. Ingon ka siguro, Pastor, wa man may uma. Kung asa ka nagtrabaho, mo nang imong uma. Pastor Janice, ang iyang uma sa eskwelahan. Amen? Amen. Kung nagnegosyo ka, mo nang imong uma. Kung namulawan ka, mo nang imong uma. Isa pa. Parang panginabuhian ni mo ba? Oh. Atong basahon ang Ezekiel 34, versikulo 25, hantod na sa 26 o 27.
Ingon siya dire. 26. Panalanginan ko sila o papuyon libot sa akong balaang bungtod. O paulanon ko sa tukmang panahon. Kini mao ang panalangin ko kaninyo. 27. Mamunga ang kakahuyan. Nakaitanong ng mga kakahuyan, sa mga kakahuyan. Sa mga balanghoy, kahoy man na. Pero mangunod. O daghan ang abot sa kaumahan, o magpuyo na sila na layo sa kadaot. Yeah? No one will harm you. Nobody will harm your residence. Sa imong pagpuyo. Makailanaw na sila nga ako mo ang Ginoo sa diyang balion ko na ang yugo sa kaulipnan. Di na ka maulipon sa kapobrehon. Aron makalingkawas na sila gikan sa gahom niadtong nag-ulipon kanila. Dili na hantod mamatay ka sa lubuon ra kagyapon. Naulipon ka sa 5-6, naulipon ka sa arawan. Kanang saan ka makalingkawas ana? So, muna panalangin material sa Dios. Mao po ingon niya sa Salmo chapter 67 verse 6 7 also. 67 kapitulo 67 versikulo 6 hangtod 7. Ingon siya diri, mihatag og yuta sa iyang abot. Gipanalangin kita sa Dios nga atong Dios. Gipanalangin kita sa Dios, pasidunggan unta siya sa tanang katawan sa tanang dapit. So kung makadawat ka panalangin sa Dios, yung sa ingon sa Ginoo, ang kasunod na sulti niya, human ka nakadawat og panalangin, daghan ka grasya nga abot sa imong balay, daghan nga abot sa imong yuta, daghan mga bonuses sa imong trabaho, daghan mga incentives sa imong nadawat. What will you do next? Pasidunggan. Saan siyang paagi? Salamat. Oh, salamat. Ano sa paano ka magpasalamat? Sulti lang. Salamat, Lord. Okay ra man na, may problema na. Sama. Baliki sa iyang bahin. Ang ikapulo o uban panghalad mo na klaro nga nagpasalamat. Sige lang, salamat Lord. Daghan na kang abot, no? Daghan na kang grasya. Salamat Lord. Huwag ka piso sa dinig dala. Noon sa mayon ng Ginoo, katikal niya mo eh. Katikon na niya mo si pasalamat na ako mga kamutunol bisag piso diri. Aron makapalit ta og unsa diha ng mga kinahanglanon sa akong templo. Common sense. Amen. Una, wa sila kasabot ng uban, basta magsimba lang. Lipay na ko kaya nagkasimba, wa nga gitulol. Wagi pangalan din nga nakalista sa book of accounts na tithes ni San Jose Labrador. 1 million. Pero wa ba na magmatter sa imong ang ipangita sa Dios, ang iya lang bahin. Wa magmatter sa kadako, depende sa imong income. Ibuhat ba na nato? Amen. Mga igsoon. Amen. Ayaw mo pa magkak, kinasal Ginoo niya na. Hindi mo makagrasya igsoon kung mamakak. Walay Kristohanon bakako. Yung ka nag-tithes mo ko, pastor. Tanaw na ko din mong libro, be. Nabay mong pangalan ito. May pangalan niya, Deacon Arman Bautista, pilayang tithes sa Tibok Bulan. Sa kagatos na. Tibok Bulan sa gatos sa kalibor yung income. Awa ko mangita, anak. Ang Ginoo mong mangita. Ha? Ang Ginoo mangita. Tinuod ba to? Kung tinuod galing, may problema. Ang problema karon kung 5,000 imong income, 1,000 imong pilarin mong gitahit, kung 10,000 imong income, sa 1,000 man. Ya, o 20,000 imong income, sa 1,000 imong kulang ka sa 1,000, kaya 2,000 man dapat. Huwag pa kakahalad. Bahin man to sa Dios. Imo lang giuli ang bahin, pero ang imong kagalingon na bahin, dito ka makuha o gitawag divine offerings. Kuha ninyo.
Amen. Buhat ba na ninyo dire? Amen. Huwag ka magbuhat, sugdi na magbuhat para di ka mahimong bakakong Kristohano. Kaya nakailang Diyos sa mga iya, matun niya. Nakailang ko sa akong mga akua, ang nagtuman ka nato. Or gina ang ilhanan na nagtuman ka. Pero kung diya gabahina, huwag ka magtuman, kung si tawag nimo. Pakyas. Mag-claim ra ka nga anak, pero huwag ka nagtuman sa kabubuton sa imong amahan nga mao ang Dios. Langit nun amahan. So, klaro na! Muna makapadato, manalangin siya. Dito sa bagong tugon. Kaya kumingon ang salmo nga, ipanalanginan ang atong yuta, ang atong panginabuyan, ipanalanginan, ato siyang pasidunggan, pinaagi sa pagbuhat, pagkuli sa mga bahin, ukuban pa ang mga love offerings. Birthday offerings. Isa, Mother's Day karon maghalad mo, mother, mga mother, nanapod ba, gigahin para sa mother? Mother's Day man karon, pila inyong ihalad sa Ginoo. Kamu rin na sa kanya. Apa ihalad? Wala. Wala na mamatir. No. Birthday offerings. Pasalamat ka Lord, nag-aabot ako. Ako masakit, hindi rin tuig. Ngaya akong birthday, kung ako nag-edad og 50, times to na ako, 100 akong offerings. Abot ka 100 years, kadawat na ka 1 million. Di ba to? Panukala sa atong Congress, 101 million years. Buhit pa ka na. Saan mo, million siya na. Buhit pa ka ng 100 million. Ubid na ka. Kapamon, di na kadulot. Imong kabugid na. Ang ipon. Kaya ako magpulos ang 101 million. Ang magpulos kayo saman, ang mga anak, mga apo. Ngayon na lang. So regardless of that, matuta sa Buhat, Kapitulo 14, versikulo 17. Mau ba? 17. 14:17. Klarong atong pagpangalagad sa Dios. Kaya sa backlog ako nang iklaro, wa na manimbang uban. Ayaw nila, sabi nila, mahal nila ang Diyos. Pag iklaro na, wa na mo pakita. Hadlok na mag-tights. Hadlok tanaw ang libro nga wa say pangalan dito. Kaya na-membro dito, sa tibok tuig ang iyang tights 200. Meaning to, si pila income niya sa tibok tuig. 2,000. Tuo ka na. Namakaksya wala. 2,000 rin na income 2 years. Di ba kakulang nga? Divide mo sa 12 months. Namakak. Igsoon, klaroon din nato. Walay bakakon makasulod sa langit. Isa na nga bahin. Kanang Leviticus 27:30. Kung namakapta, igsoon, sayang atong balik-balik simbahan. Labaw ng sayang kung nagpuyo ka sa imong balay. Ha? Di na ni manimba siguro sila. Pupadayon ta? Amen. Dili magpadayon. Amen. Ingon sa 14 sa Buhat 17. Ingon sa dire. Apan kanunay siyang nagpamatuod sa iyang kagalingon pinagi sa maayong mga butahan nga iyang gibuhat ug naghatag siya kaninyo ulan. Atong naging Huwebes o Biyernes gabi ng ulan no. Og mga panahon nga abunda sa abot. Wow. Kasi natin ba mo abunda sa abot? Wala gyud hantod sa imong kinabuhi karon gikan sa pagkabata. Naoy. Abunda sa abot. Katag sa kaniyang ulan ug mga panahon nga abunda sa abot. Og gihatagan kamo niya pagkaon o gipuno ang inyong kasing-kasing sa kalipay. Palakpakan ng Diyos. Kalipay ba ta? Amen. Nagsimba ka na nag-uol. O, dahil mag-tights dahil ka. Apatay. Ha? Nag-uol ba mo nakuhaan ng kwarta? Diyan na mag-matter. Kung malabyan mo ang money kay sa Lord, hindi naging kamuhatag. Diba? Di ka mo ulit.
Pero sa ingon sa Dios diri, gihatagan kita niya pagkaon o gipuno ang inyong kasing-kasing sa kalipay. Gihatagan ba mo sa Dios ang pagkaon? Amen. Atong pila ka klase pagkaon? Duha. Material o spiritual. Pangutana, kanunay ka ba kakaon sa spiritual? Nga kung kita 3 times dito magkaon sa material na pagkaon, how about spiritual na pagkaon? Pila ta magkaon? 2 times a day. Maupod, parehas yapon. Pangutana basig, karon na ka nag-abli sa imong Bible. Tungod kay busy ka sa inyong bulatong material. Diha na nato mo na nga maabot ang pagsulay tungod kay wala kang kakaon sa spiritual na kalanon, mapukling kadayon. Ato nga dunay mga kuan ninyo dinhi, dunay mga konflikto. Schedule sa cleaners. Gustong isa nga silang pirmi. Dili magpailalam ka sa administrasyon. Unsay kasabutan sa lawas, puli-puli, schedule, puli-puli. O ikabutan sa lawas nga ikaw ra pirmi hangtod ka mamatay. O di siya na. Ayaw pulisim siya, di pa mamatay. Patya. Gusto ka bumuli na patya. Dili kay puli na na ako may tahasan. Ayaw pangilog, no? Oh, kita po mag-intras, ipialan, buhaton po nato ang ipabuhat ka nato sa Dios. Ayaw pang babulbol. Sa principal pa ko sa Christian, daghan ang apply, tambak ayo. Secondary, mga 70 ka folders. Elementary, mga 40 ka folders. Kung saan pa na mo pag-accommodate ninyo? No? Ingani, klaroon tamudaan mga aplikante. Para walay ko ang bakanan. Wala di siya ninyo nga makasulod lang ta diri kung dunay bakante. Dunay muhawa. Bubalin sa public. O mo abroad, asa man siya basta kay muhawa sa ato pa bakante na. Dunay mamatay, bakante. Sapa. Wala man siguro nga dahilan or magkakaso hawa siya, hawa lagi hapon. Yung na may iwasan na to sa panagbisyo na may magkakaso. Kaya na dito maestro, gibuntisan ng estudyante. Kuya no, kay gwapong tao man. Nagustuhan po sa estudyante, so investigar sa incorporators. Investigar na mo, kung sa may imunisasyon. Nakabuntis mga kami-estudyante, panagutan mo na, tubangang ginikanan ng sa inyong arrangement. Pero sa pagkakaroon, hawa sa kadiri. Hawa siya. Hindi mo na pwede. No? So, ginagawa mga aplikante, mura ginay pakante. Di may makasiguro ninyo nga ma-accommodate muna mo, tungkol kayo nag-agad ka sa pakante. Pero sa daling salita, gawas ko pamatyo na itong itanan, bakante yun. Katawa aplikante. Sa dilipod si Ruy. Gumawa, naklaro ang tandaan na. Inabayan na. Bisan sa trabaho na kompetensya. Bantay mo anak. Biglon ka sa imong kauban kay nag-ilog sa promosyon. Dauton ka. Dauton ka nila, biglon ka. Bisan sa application. Pag initan ka, tanggalan itong paper nimo, tanggalan o isa ka kung sa itong requirements. Hindi naka-qualified, kaya kulang na. Biktima ko na. During my services in the army, kaya magpa-regular me. Wagi sa IS-1, sa staff. Sa personnel, ang administration. Si First Lieutenant Reyes. Dili ma-forward imong paper sa taas kung kulang imong papers. Submit na mi dito. Submit na mo. Okay na ito. Kayong applicants. Okay na. So,
Okay na, kaya kumpleto naman ang requirements ng papers. So wait, nagahultulat na eh. After 2 weeks, abot na po ang message. Please report to this one right now for your documents. Abot dito. Sorry nagkuha ng taga-taas daw. Forward na daw. Kulang na yung papers. Anay, milangkat. Kasi paano maging kulang yan is kayo mismo nagsabi kompleto na. Dito sa taas po. Basing na ay taga diha. Nag-init nimo nga naka-pwisto dito sa taas. Kuhaan to. Di naka-qualify. Kulang na imong papers. Bantay mo na kaya kompetensya sa employment. Unang Pilipino, grabe Pinoy, titika bright. Usa sa imong himuon, aron di kainitan, ami kuha ang imong co-employee. Aron di kainitan. Kay taas gani imong ranggo kay ang atong kuha natay negative attitude. Inaiyang alimango. Sa mga alimango, utang nimo sa balde, magyahay ng katkat, di ba? Kung doon na ka sa taas, dirahon po ka para sa iyong katkat. Di ba? Bisan sa pamulawan, nagyan mo yung kompetensya. Ato yung sumbong sa taga-Surigao, Pastor, manis siya, manis mo. Ako ginang to, ayaw sulod sa walay pagtugot. Siya po ang nangyari, ayaw ka na anay nakapwisto. Bisan gani ka na mo ato ka sa balay, manukto ka, ayaw. Di ka dahil masulod. Sign of respect. Na may tao, mga lahal-lahal ba? No? Tao ka Diyos, nagbaton o maayong pamatasan. Mga ulit tao, namisita sa dalaga. Ang dalaga ba'y tubangon dayon? Ginikanan siya. Mananghid siya ka. Di ba, Jonel, nanghid ka ng dikon? Nanghid natin ako. Pag maana, wala na. Namay salita na sa karaang panahon mamalay ka, kung nanay na hitabo, ang hirap sa imo ba kay di ato dahil ka sa bunga, wa kang wagis punuan. Kat-kat ka sa kahoy, mangga, prutas, asa ka agi, sa bunga dahil, agi ka sa punuan. Meaning, dito ka sa kinikanan, mangayong katahuran. Ano ang manang ngayong gabi ni ako kay mamisita ko sa imong anak. Klaro, ako isang anak. Wala akong gibuhat sa akong asawa. Namalay ko, gusto na anak ko. Sagot sa amin, sugot ka, mamalay ko. Manood ko. Umubaliwan. Ato lang siya. Sige. Ina, ato ko ng gabi. Dito ko, alas 7, kasi oras. Awa pa, alas 7, tuwan ako. Inaanak, basta interesado ka. So, sumamabot, pabutol mo sila. Sir, anak ka. Ano, mana. Sabot ni si mong anak. Mane. Ingon siya nga kamo sultihon kay kamo may ginikanan. Buot na akong pangayoon ang pagtugot gikan sa inyong mga kamot. Di ba? Oh, dili ko akong abo bangang lalaki siya. Oo siya kay. Mura daw kung kinuwang manunti, mura karaang tao. Karaang ba ito? Patayin ito. Ito siya. Sumoto. Iabot ang kwarta, nagpakasal niya. Anak siya, dili kay mulit ka sa bunga, wawaagi sa punuan. Bastos klaseng tao na. Kung magpakaon ka, magmahal ka, dili lang siya, apila ang pamilya. O, 15 ka rin pagkaunon. Kapakal kaya mo ibang tuyo. Pagdala ko nitong karning baka, bugas, putas, tingana, magmahal. Diba? Di kayo matara ba ito? Ano yung mong gidala-dala ka? Raway. Pagkan ang pamilya, pati sila makagusto nimo. Nga naman, pagani ka kasla, ihatag na kag serbisyo sa ilaha. And that is love. That is love. Nang love na babae ray anak ra may permituan dili na mo. Apil ang pamilya igsoon pagkan anak tagaay sila.
Amen. Amen. Kamu gitu kaon. So mo ningon niya. Tagan tao pagtanaw sa pagtulunan sa Dios is to correct us. Nanong correction naman kasi Ginoo? Kay mali na ta sugad pa sinugdanan. Amen. Amen. Na-inherit nato na from our first parents. Isa man ang first parent, si Adan o iba. Hantod karon mo na. Ano kahapon, nag-meeting din na ito ay tagal voice sa values education. Na maglisod man siguro mo, mag-evangelize, pagtapok sa mga tao. So kini nga programa, atong makonect ang government agencies, mga institutions, eskwelahan, kung sa mga institusyon sa gobyerno, sa mga purpose, na kamo ang magtudlo. Tulong sa Dios. Values education man. So mo ne. Sila na yung mukuha na. Kisa may magpapatigong pastor, sir. Siya ang gobyerno. Ang DSWD itap man tanan. Tagaan mo appointment, tagaan mo order. Then i-bridge na sa gobyerno, sa local government, national government. So tagaan tag authority, mga pastors na ambot kung igikas na ko nito namin kung kung atin anak, May 27. May 27 dito sa Foursquare sa Clarin, Pastor Sorian. 500 ang trans fee. Maglisod man ta pag penetrate, pagsulod sa pag-evangelize sa pulong sa Dios dito, pero ay lang ang doktrinal. Na dito ay lesson planning, mo mo sa basihan dito rin mag-miss na po dito ay instructional material. Kompleto na. Dito ka maglisod, dito ka magbase sa imong itudlo. Sa mga bata, high school, elementary, kaya mga bata karon halos di na maminaw sa ginikanan. Tuman ang ilaw ba? Kung ganyan maminaw si Ginoo, alam nilang mali yan, ginagawa pa rin. Kung sa ilang nasa laro sa ang influence sa social media, kining Mobile Legend. Out sila ni anak. Magpustahan pa na sila. Sugal na hinaon. Nagsugal na. Subot baka mabiktima yung mga anak. So daghang mga parents, bisan sa atong Christian community, naka-indulge, naka-engage sa mga crimes, di man lagi maminaw. So yung ilang pagsimba sa Dios, magawas, masulod, wala sa buot. Napati pa na, isipatan ko ba? Sipat lang. Time will come. Nahitabok yun. Yan ang kumagis ko kung sa pariya. Once mo you do against this one, kaya nagamtang gid ka consequences. God will give you lesson. Nagamtang leksyon sa Dios. Gahi ka no, gahi. Murag sakitan ka sa akong pulong, tagamtam ka sa labaw pang masakit. Hindi ka patyon. May langay kang tapat yun. Ay napabuta na. So mga na, makabaton ta o daghang abot sa kaumahan o pagkaon. Asa ka nang ginabuhi mo ng imong kaumahan. Ikaduha nga yung panalangin material, kahimsog sa panglawas. Mayo ba tatong lawas ron? Matay gibating sakit? Ikaw na. Gracias sa Dios. Pagpaki ang Ginoo! Hallelujah! Wow! Pila na edad yung may 80? Pila na yung edad? 86? 81. Sa una na, honor roll na. Karon nagtaas man ang level sa rating. 90 up. 90 to 94 with honors na. 95 to 97 high honor o higher honor. 98 above highest honor. Wala na tulura. Sa una 85 tulura na. Gitaas ang level. So, congratulations ang gisaad sa Biblia karon nga henerasyon is 70.
na kay bonus ng 11 years. Kung ipas kung kumangga, mapong paghatribuan, madawat niya mong 1 million. Panikamot din nga di ka muna mong simpa. Kaya mo puyo kayo kagbalay, yun ang tawag niya, di na mo liho kayo. Mitso puyo. Oh, walang exercise, no? Mitso, yung sige na, bahuay na lang diya. Mayong panglawas, haleluya! Kalipay o taas na kinabuhi. Wow, gusto mong taas? Amen. Wato na miglangit, kaway bilindori. Dili po siguro, no? Pero gusto kitang taas sa kinabuhi. Salmo 21. Salmo 21. Verse 3 to 5. Siyempre, sulatan ninyo daw mas pasi. Di panalanginan mo siya pag-ayo o gikuronahag lunsay bulawan. Nangayo siya kinabuhi o gihatagan mo siya kinabuhing taas o balungtaron. Wow. Amen. Sa tamang fight, nahimo siyang gamhanan tungod sa imong panabang. Gihimo mo siyang dungganan o halangdon. Kaya mo na, Ginoo nagsulti anak, sa kanunay, gipanalanginan mo siya ug nakalipay kaniya ang imong presensya. Malipay ba ta nga magsimba? Amen. Malipay ta nga na presensya sa Dios. Amen. Amen. Kaya kumuha ang presensya sa Dios kung sa imong anak nga presensya. Yawa. Presensya sa kaaway nga mong yawa. Una, maguna-una ka dahil. Kamu na lang simba, kamu na lang sa diha, meeting. Kay mabati na nimo ang negatibo tungod kay ang presensya sa kaaway nga mangyawa, himuan ka ni ana, hunghungan ka, luyahon ka. Pero kung naa ang presensya sa Ginoo kanimo, ikaw kanunay nangayo og tabang sa Ginoo, kanunay po ka nagapangamuyo sa Dios. Ang presensya sa Dios naa kanunay nimo. Amen. So muna, kayo sa panglawas, bisag wala tayo kwarta o naman gamayra, pero basta may taglawas, palipayon kayo ta. Bisag na kay minilyon, di kaganahan ka, ang kalintura, kawagi kay kalipay. Na kay sakit na kanseros, labaw na. Remember, ang sakit karon nga nagpuyanat, commonly karon ang diabetes, prostate cancer o sa babae, sana? Anong cancer sa sakit sa babae? Cancer sa tutoy, cancer sa ilang matris, mayuma. Pila ka teacher na mo na tamaan na napatay. Wa kalingkos. So pag ambing mo, maglimpyo mo. Personal health and sanitation. Kaya mo pag inamak. No? Okay, ikatulo. Sa panalangin material sa Dios, mga anak, malipayong puluyanan. Malipayong ba itong puluyanan? Amen. Buwan sa inyong anak. Salmo 128. Diba, sigsigi mong away sa inyong balay, mga anak, ikaw ay pulos, ikaw po, pulos na naglupa ba? Puro lang away. Bakti ayon, pero may away. Mga anak, malipayong puluyanan, mga pagmuyo ninyo, 1 to 6, ingon yan. Bulan katong nagtahod sa Ginoo, nagtahod ba ta? Amen. Isa na ning pagsimba, nagtahod ka, nagpaila ka na nagtahod ka sa Dios. Niluhod ka, nagampo ka privately sa inyong lawak. Nagampo ba mo, nagluhod? Amen. Before matulog, pagmata, magampo na po. O nagkinabuhi, sumala sa iyang kabubuton. Remember ha? Kung nagtahod ka, nagkinabuhi po ka, sumala sa kabubuton sa Dios. Amen. Amen. To, makakaon ka mo sa inyong hinaguan, magmalipayon o magmaswagon ka mo. Awa, suwerte sa Dios na ha? Ang imong asawa may sama sa paras na mabungahon diha sa imong balay. Wow. Dili kay maritis na pirmi iyang napulungan nimo.
Yung asawa ko, maritis. Grabe tabi. Grabe ko tabi. Pero pag sangyaw, dili ko sangyaw. Muna sakit na itong Kristohano. Kristohano puno ta. Pero pasangyaw di rin ako simbahan pastor. Di rin ako magsimbar ako. Nagbilagot anong sangyaw. Tama ba? Di rin, no? Kinsa may gitasan sa Diyos kung manangyaw. Kinsa? Ingaw po mo. Kinsa? Ang tanong ko. Kita ba? Kita, ikaw, ako. Why di tan-aw nga posisyon nga pastor man siya kuno nga membro. Kitang tanan gitahasan sa Dios nga manangyaw. Nabuhat ba na nato nanangyaw wata? Kana makanto balay-balay ba? Saksi isog kay saksi no? Baitos pa sila, Mormons, isog kayo manangyaw. Dito sa Korea samtang dito ko, naada sa mga street mga hatag og kuan, pamphlets. Nangyaw sila. Dito kay every 300 meters na po simbahan, grabe simbahan ito. Marang ipanalanginan sila kasi sila mahadlokon sa Dios, matinahurong sa iyang isikataw. Biling bike niya, biling motor wide ngawat. Sa tuwa diri, sudlon pa mong balay. Silingan na mo dakong turo makandi, primerong anak ikaw, ang katapusan ang iyang amahan. Unong asa na yung kondeng, ikawat. Dakong kandil, mga 10 siyo ito. So, ginatugway niya dito, gihapo ang tugway. Punit ra sa way mo, buwangon. Iso na Pinoy din mo, ano? Kunin tuwag ikaw, mawadaan ka, na CCTV, panay ko ito, panawagan ka, dagang number. Iuli sa iyo, si Mimi, kapila pa si Mimi dito sa Korea. Iuli na, diyarehin mo kung ano, pouch, napupita ka ba? Sigurado sila, huwag yung mawala. Pag single kita, mangawat pa. Diba? Pero ang anak sa Ginoo, dili gibang hilabot sa dili iya. Sumara! No? Ulianan. Ang imong asawa may sama sa paras nga mabungahon diha sa imong balay, dili marites, dili KJ, dili killjoy, dili sa tawagan ng nagir. Diha sa imong balay, ang imong mga anak may sama sa linghod nga olibo, libot sa imong labisa. Tinahurong mga anak, bi pa, bi ima, bi iti, bi kuya. Mo ba? Na ba na? Amen. Basig manumbag ka sa iyang kuya ate. Maninghag ra. May batasan ng manghod. Maguwang po. Kung makarespeto sa manghod. Kita ang break, gigamit. Ako manak. Pananghid. Urog na kay kagig takdan. Okay man ang hula-hula, basta magsasangiray lang. Kuya, huwag ko yung brief na, hurot na, buslot na. Pwede kahirap sa imong brief. Huwag kay kagig. Ayaw paggamit, tinakay sakit. Gusto ko takdan to. Malipay ka takdan. Iyan ang espiritu sa yawa. Kung manakod ba ka kanang makatakot kag maayong pamatasan. Amen. Hindi manakod ka sa bastos ng batasan. Kaon, way salin-salin sa nang mangod. Na siya rin hurot. Mangod, way kaon, maguwag, kinsa ba? Bahala ka marin mo kaon mo tanan. Kaya maghinakog ka na ikaw rin mabusog. No? Common sense ba nga kinaiya? Dili kay pabunot ang ibasa nato dinhi. Kaya sa Efeso nga dili kay imo rang kaayuhan kanunay ang imong lang taon. Uhuna-hunaon. Dili ang kaayuhan pod sa uban. Aba, Salmo 5:12. Salmo 5:12. Dito na sa spiritual na panalangin. Grasya ang panalipod sa Diyos. Okay? Salmo 5:12, ingon siya. Di panalanginan mo, Ginoo, ang mga matarong. Matarong ba ta? Amen. Kinsay nagtarong na to? Ginoo. Ginoo, Jesus Christ.
Kaya sa itong kagalingon, magtarong-tarong ta, di kita may muna kay tao sa pero kung na si Jesus, the Spirit of God is there living in you, siya'y magtarong na ito, kuliron ang itong giwi na dalan. Ipanalangin mo o Ginoo ang mga matarong o ang imong gugma na nalipod kanila sama sa taming. Panaligtad ta sa Diyos. Grasyahan ta sa Ginoo. Walay kapaktiyasan. Kaduha, spiritual blessings o panalangin, pasaylo sa mga sala na pasaylo na bata. Amen. Salmo 32, 1 hangtod 2. Bulan ang tao kansang sala gipasaylo o kansang kalapasan wala na isipan. Meaning to say, wala na ka makihimog sala. Amen. Wala na maisipan sa Diyos samtang nagkinabuhi ka karon. Ngayon uban, pag maluwas kay makasala pamanta. Ganahan pa dahil ka magpakasala. Kana nga mga statement. Pastor, yan sa baklo kapatid ko. Makasala pamanggod ka. Ganahan pa siguro kag muhimog sala ba? Bulan tang kasang sala, gipasaylo og kansang kalapasan wala na isipa. Bulan ang tao nga wala ilhang sad-an sa Ginoo ug dili limbungan. Tamang limbong sa Ginoo. Amen. Siguro na. Ikaw rin nasayod og ang Dios kung ka manglimbong sa anang imong ikapulo sa Ginoo. Wa ka makuli nang limbong ka. Laruhan tamundaan. Kaya ang gusto sa Dios, klaro-klaro nga pangalagad. Klaro-klaro nga pagtuo. Ito na tanan ako sa vlog ni sa channel ni Nick. Ano may channel ni? Si Bubong. Wali ni Deacon Bautista Deacon Samuya. Ito pag sulod sa langit. Gusto kita puyog langit, amen? Amen. Naglibungan ka, kapuyog ka dito. Huwag man ka maglimbong sa tao, sa Ginoo. Duha raman ang klase malimbungan nato. Tao, si katao o ang Ginoo. Sa imong pagtuo, pangalagad, huwag ka maglimbong. Uban naman nga ako, pastor. Kaya ginako, di ko ban-uban kayo mo. Imo ginang kabubuton nga gugma sa Dios nga makalagad kaniya. Amen. Dili ko kang ginom sa gitbit ang bata. Di gay non? Bit na niya. So, bana niya walang siyang siya yun. Kita kay Nusen. Amen. Palakpakan nato ang Dios. Nana nga masakripisal mo gud ning pag-alagad sa Dios dili ipayahayay. Ang ayahay wala sa langit. Samtang niya patasilong sa adlaw sakripisyal gyud. Baktas ka kung may sakyanan. Sahay may nga. Dayo man ulan daghang pasangit anang dili gusto lagi. So kung higugma ka sa Dios, makita gid kag paagi. Amen. So ingon ana dili limbungan. Wa ta manglimbong sa itong mga negosyo gilubag timbangan. Sa diha mga atik-atik na transaction. And then, aside nga nagrasyahan ta, naparaligdan ta sa Dios, napasaylo atong mga sala, aton pa sa Roma 4, New Testament, Roma 4, versikulo 7 hanggang 8. Bulan kayo ng mga tao magipasaylo sa Dios sa ilang kalapasan o gitabunan ang ilang mga sala. Bulan kayo ng tao kansa mga sala dili na hinumduman sa Ginoo. Hinumduman. Ano man? Ang ginulsol naman ka, ay nakapasaylo sa Dios. Ay nabuhat na pag-usap, ayaw na paglimbong, ay na pangatik. Parang tininuod na gayon ang imong isulti o buhaton o unang-unang. Ano siya? Mga anak, kasi atiko ng parents, na may relasyon na ito na, wala ma. Ay wala. Pagkawangan, na di ay. Naman lang yun na. Kalimot ko ma. Ayaw ba makap? Manay ni mo na, inahan ni mo, sa pupo ni mo 9 months ka inside.
pagkahawas, pagawas nimo, isakripusyon pagbuhi, di ka makaako kag limbong. Na naman, makaako kag limon, nga mo ni nagbuhi nimo, pagkadako nimo, di na nimo pahibaluon, kay ikaw may sarili ng kalibutan. No, still you have to abide to your parents. Higugma magikuan na, oy. Nak, minyo na ba na? Awa kay mahimo, ayaw na lang patya na lang yung gugma. Mana? Kakulangan sa atong respeto, sa atong parents, kita na po'y makadawat sa circumstansya na atong gihimo. Amen? Amen. Nang butbuton bitaw, wala may pamatasan. Pinikanan ni mo na, nagsakripisyo pag-uwi ni mo, mahimuan ni mo kalimut pagpamaka. Kung natin maglukong ko sa akong amahan, di ito yung magbuwag itlog kay nihap na niya, siyang manok. Kung doon na may nahimo ni mo kalapasan ko, dahil, huwag may gibisyon yun, dahil naihaw na mo itong isa, bilin ko, memorya itong amahan na mo. Ilan niya mga manok niya? Di mo rin ito, ako, di ko kaya memorize. Pero kung angkon lang ka, di na po na siya masukok, kaya ikaw mo. Ang kasukaan niya, nang di ka mo angkon ba? Hindi mo mamakak ka. So ayaw pa makak. Bisan ang Diyos, bisan nakasalata, di ka mapasaylo ka dili. Di man ka mo angkon sa imong sala. Kung sa may pasaylo mahimo, nga wamang ka mo angkon sa imong sala. Ingwanin niya sa 1 John 1:9, yun siya nga, isugid ninyo ang inyong mga sala kay siya may pagpasaylo kanimo. Ayaw tagugi, ayaw ilimod. Bisan sa imong mga mahal sa buhay, isa na ayong ginikanan. Ayaw limbungi ang Diyos, ayaw limbungi imong parents, ayaw limbungi imong igsuon. Kung asa man ka mga tungdanan, be transparent, be honest. Yung po sa eskwelahan, honesty is the best policy. Amen? Amen. Maging totoo ka. Huwag kang magsinunggaling. Sinungaling. No? So mga naikiyon sa Diyos, bulahan gyud, dili na hinungduman ang atong mga sala. Nanuman, kumana niya gibuhat once only. Di na siya musab. Kumana niya magpakamatay sa cross, tubos, agig tubos. Sige, pagyapo kayo pakasala. Next, kaluwasan. Grasya pangalipod, pasaylo sa mga sala, din kaluwasan. Luwas na bata? Amen. Sige yung kagdipa. Kung na yung mga tanan na mo karoon kung manangyaw ka, luwas na baka, Brad? Kung sa'yo mo tubag. Yung nga nang imong giwa sa ngiwan, pagmatod ni Brad, asa man ta makabasa nga luwas na ka? Si Jen Leve, ang sa'yo mong baluganan. Kung sa amin pa pumato. O dihan na. Ngayon din imong isang iwan, di po man dahil kaluwas, parehas na ta. Yun sa mali mong mulang sangyaw ka mong ikaw gani o kasinati. Roma 10, versikulo 12 hanggang 13. Ngayon siya dire. Alam kini sa tanan kay wala na may kalainan sa mga Hudiyo o sa dili Hudiyo. Kayo sa lamang Ginoo lang sa tanan ug panalanginan ang tanan nga nagsangpit kaniya. So mala sa kasulatan ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Kung nagsangpit ka, giyon sa nimo. Nga napamatulang na ikaw luwas. Muna gingon sa Efeso 2:8. Tungod sa grasya kamo nangaluwas. Kamo man nga o naluwas. 2:8. Masya diri. Kay pinagi sa pagtuon na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat o dili gasa sa Dios. Sugasa diya ang kaluwasan. Ang atong kaluwasan magpatulong pinagi sa pagtuo. Mituo ka karon, ingon ang Efeso 1:13. Ingon siya sa Efeso 1:13. Mausap kini. Usaha daw. Exonek. Ug mausap kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo
matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad timaan nga kamo iyana. Palakpaki ang Diyos. Kinsa na ta? Iyana sa Dios. Iyan na ta sa Diyos. Unsay pagpamatuod ana, gipatikan kita sa iyang balaang espiritu. Amen. Nga. Tao ka, kisa may magtuis ana nga sulti. Sa diyan nakadungog ta sa samayang balita, nga nagdala og mensahe sa mga batang nagdala og kaluwasan, mituo ta. Sa diyan mituo ta, ang Kristo gipatikan kamo sa Dios, pinaagi sa paghatag kanino sa Espiritu Santo. Na Holy Spirit nato karon. Muna nawa na tong pamalikas nimo. Kaniya tong malikas man tano. Kabra ning mga nanay masuko sa anak. Buang man ka. Nung mabuang na, mahubo lang ang dagandagan. Kapag bukod, di ba nay? Buang ko. Maghubo, babae. Nanay ko lang sa tapunturan, 16 anyos, nadaot. Pas mo ba? Ayaw yung pas mo kao. Palang pas mo siguro siya, pulog. Ayaw lagi ko pas mo, kaya madaot ka. Advance, na mo pasok ang reflux. Pinagkanahan mo kaon. Tingala na ba? Ano siya mo kang ngisi? Pinapas mo yung ang kabuhi hangin. Di ba ka na mabutmang ka? Buhion ka? Murot mong ganit kung mabutmang ko. Papakukot ni karon na. Saka sa hangin na ulo. Mapuyo na ganit, dili na sa tiyan. Kung di po ka kautot, kado. Mato sa hangin ang ulo. Tingala ka na, kung nadakot na na. Maghubo, perting ginugdanay nila. Mga laki po, siya na. Nakigwapa kayo kabayhan na puti. Yung ginugdanan ng nagdagtualya. O habol. So ayaw pagsulting buang mo. Ayaw. Anak niya mo, yung buwangon. Buwang ka. Nga. Sa pupil ko. Oy. Kung ba mga katulik ko yung naman. Hamok lang sila. Tinugari yung buwan. Kasi ka na sa mama si pamalikas. Papa yung balikas yung buwang daw kung papa. Bob, mag-away ang magtiayon. Wala na itong malaway mga daotang sulting na imong ihatag. Bunga sa imong baba. Kaya naman ta sa Ginoo, ipatikan na ta sa Holy Spirit, di mo do ang atong kinabuhi, huli na po. Kamang linggong sa imong bana nga, huwag man si kumpare din. Kana yung mga asawa ni Kapiadan, atong asawa sa abroad, ang asawa po na, kamot po. Kaluwasan, no? Bisag unsa nga naa mo kung kay kaluwasan, ikaw ang labing alaw. No? So, tuuhi si Jesus Christ, unya, himuay mo kagalingon nga mahimo kang anak sa Dios. Saan man na? Unang mutuo ka, mudawat kang Kristo Jesus mo nag-ingon sa Juan, Kapitulo 1, versikulo 12 hangtod sa 13, no? Na, itong basahon. Ningon siya diri. Apan katong midawat ug misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Kisay diri anak sa Dios, taas kamay. Amen. Muwa magpataas diri anak. Nganong anak man ka sa Dios? Kami dawat. Imong gituhan una sa tanan o gidawat si Kristo Jesus sa imong kasing-kasing. Masay, pinagkamaayo nga ilustrasyon ana, ehemplo, kanang relasyon sa mag-ugmaay. Ang lalaki may panayag sa gugma sa babae na inagustuhan, o gidawat sa babae ang gugma nga gipadayag sa lalaki. Dito nagsugod ang ilang relasyon nga mag-inigugmaay na sila. Kasal na ikulang, amen? Amen. Diba? O mga nagpakasal, matiayo na sila. Pero dito nagsugod ang ilang relasyon sa pagdawat sa babae. Kaya kung pagidawata sa babae ang umang panayag sa lalaki, wala sila relasyon.
Maupod kang Kristo. Oh, di na ito makita, no? Makita na pinagi sa pagtinagdanay. Diba? Una gitawag spiritual birth. Katimaan ba mo, kanos amo na himugso spiritual? Ikaw di kon sa mo, ya kanos siya? Kaya pag tiniguang. Diha na gyud. January, way pizza. Pero na ito way. Kung March 10, 1983. Pag tiniguang. Idawat ako sa Kristo nga akong Diyos ng luwas. After that, nagpabautismo ko. Lord, akong surrender kinakong kinabuhi kanimo. Dawaton ko ikaw nga akong Diyos ng maluluwas. Magkinabuhi ko silong sa imong kabuhaton. O diay nga, wako patya sa sundalo pa ko. Dagang kaagihang away. Na mission. Kung nahimot ang anak sa Diyos, ingon sa 13, nahimo silang mga anak sa Dios, dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Dios mismo mo ang naghimo kanilang iyang mga anak. Ato lang wala mo tugyan ta, mudawat ta kay Kristo sa ang Lord, dawaton ko ikaw. Kung magkinabuhi ako silong sa imong kabubuton. Mo na gina. Ay pagpasaylo biyahe na tong imong kinabuhi sa lawayon. Biyahe na tong kinabuhi na imong sige ka istorya dili mayo sa uban. No? Ayaw na mo pag dinautay. Walay madaot pa ka na. Kasuhan ka kung na-print mo, nasulat mo, na napadayag mo sa radyo, sa social media, libel suit. Kung nasulti mo, na-witness, oral defamation. Tumala sa revised penal code, dunay kaakibat na pagkakulong o penalidad. Pinabihano, grabe nagbakbak. Naot ka na daan sa mga palibot. Ayaw na, iwasin ang tabi-tabi. Concentrate ka sa bulaton sa balay, panginabuhi o pagbasa sa Bible, pagatiman sa imong pamilya. Ano na? Amen? Amen. Kaluwasan. I pray nga tanang diri karon luwas na. Amen. Pagkasakop sa pamilya sa Dios, mao na siya. Daghan ang pamilya sa simbahan, pero dili sila sakop sa pamilya sa Ginoo. Simba lang, wala na, no, kaya di man sakop. Magtagbo ta, ako lang diya, di man ko sakop. Muna gitawag sympathizer lang, dili membro. No? Pero ang membro sa panimalay sa Dios, at the same time, ang membro sa simbahan, magpabautismo ka, kaya muna ay proseso. Unless you will be baptized, by means of immersion in the water, that is one of the procedure na mamembro ka, requirements simbahan. Kaya samtang di pa ka mamembro o mabaptismuhan, di po kadawaton na membro. Ba? Pero number 1 yun na mamembro ka sa panimalay sa Diyos. Asa man na mabasa? Roma 15, versikulo 26. Naara diyan na? Roma 15, versikulo 26, hantod na sa 27. Sa ingon dia. Sa ingon dia sa pulong sa pan sa pagsulat ko kini, nagmaisugon ako bahin sa pipila ka mga butang. Agid pahinuntong ko kaninyo tungod sa pribilehiyo nga gihatag sa Dios kanako. Gihimo akong tulugon ni Kristo Jesus aron pag-alagad sa mga dili-Hudiyo. Nag-alagad ako ingon nga pari aron pag-wali sa mga balita nga gikan sa Dios aron ang mga dili-Hudiyo dawaton sa Dios. Ingon nga halad nga gibalaan sa Espiritu Santo. So sa ingon niya nahimo siyang kapamilya sa Dios. 17 busa sa akong pagkayusa kang Kristo Jesus, makapagkargo ako sa akong pag-alagad sa Dios. Ano sa kanay mo kang pamilya sa imong pagkayusa sa Dios. Ugtingon po sa Juan 1:12-13 at namang gibasa kay ina. Imong kang anak, kung anak na ka sa Dios,
pamilya ka na. Amen? Amen. So kinabuhi sa Dios dili lahi gyud sa anak sa yawa. Kanang mag-basketball gani kasyat magyawa-yawa. Diba na Mark? Nakabanggit ba ka nga wa ka kasyat ng ibang yawa? Wala no. Wala Dios. Timaan nga anak na ka sa Dios. Kung musabit pa ka sa yawa, ikaw anak sa yawa. Diba nga may anak sa yawa sa kalibutan? Wala. Asa mabasa. Pamatode. Nga anak sa yawa. Wala no. Wala na. Wala ko kunin mo, ba mo pumatuod. Ha? Inood ba ka na anak sa yawa sa kalibutan? Kamina mo, mangutana ko ninyo. Muto ba mo nga anak sa yawa? Wala. Kasi ito, taas kamay. Ito nga, naay anak sa yawa. Wala po. Kasi ito nga, way anak sa yawa. Asa man din mo ba hinawang pumbutuan sa duha? Abiyalo, kaklaro na ito, be. Itaas ang kamot na bituong nga naay anak sa yawa. Okay, taas mo ng kamot na walay anak sa yawa. Wala po yung pataas. Katungang pataas nga naay anak sa yawa. Katungang mo pataas. May anak siya, boy. O nag-ingon gidya nga. Sa uban pa, ug kalawasan ng isgutan, Diyos may bahala. Ha? Tama ba na ang rason ng Diyos may bahala? Pero ikaw, kawawa. Tagaan at tag-dokumento sa Diyos, mo ng dokumento niya. Old Testamento, New and Old Testament. Masama ng Testament? Masama ang pulong Testamento? Sister Telma, kasi tawag ang Testamento. Kamatuoran. Kamatuoran? Ano magpalit tag yuta? Di ba mag-imong tawag? Kasulatan. Masama ng kasulatan? Agreement. Diba? Kanang deed of sale, agreement pa na between the buyer and the seller. Diba? Nag-agree mo nga muna nang papalit na kantidad o po na area. Nipatik dito sa deed of sale. Kamaturan na gibali na ang iyang pagpanangiya sa imuha, gikan kaniya. Oh, mo por kita na tayo gitawag Living Testament. Bible, Old and New. Agreement between man and God. Agree ba ka sa iyang pulo na nayanak sa yawa? Asa mabasa? Unang Juan. Unang Juan, hapon no. Pero ang number 1 diri sa Juan. Juan 8:44. Basa. Take note. Sulat tayo. Juan 8:44. Naday isong anak sa yawa. Basa. Mga anak kamo sa inyong amahan nga maong yawa, Nawa. buot kamo musunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Oh. Namumuno siya sukad pa sa sinugdan, wala gayud siya mudapig sa kamatuoran kay wala man kaniya ang makamatuoran. Kung mamakak siya, natural lamang kana siya kaniya kay bakakon man siya og amahan sa tanang bakak. Nawa. So kung mamakak ka pa, pagkanak sa Diyos. Challenge na ko sa inyo, o encouragement. Ayaw mo pamakak. Kaya ang Ginoo, ayaw niya ng bakakon. Ayaw yun niya ng bakakon. Kung gusto ka mga asawa, pangasawa yun. Kung makunin mo niya, di mga asawa. Kung mga asawa man, di mo service, mo alaga, di servisyuhan. Biyaan lang may kaon. Patay ka. No? So kaya tinsyo man yun, naigugma ka ng mga asawa ka, nagpakasal ka, pangitag igasto. Mga asawa ko na yun, kay baboy. Wala, palagi. Nga masawa ko kay baboy. Saan pagkasal kay baboy? Mag-drawing, lantaan eh. Daga mga tao, paninguha kasing-kasing, mo niya ko lang siya, kawa sa kapasidad.
Gugma lang pinairap, bro. You cannot serve. Maayong aping sa dalaga pang anak. Pagka ninyo na namiyahok, kaway kaon. Kung abin ba napas mo, laot ng pag-isip. Because of a responsible man. Ano? Mo po sa pagpangalagad sa Diyos. Sa hidiyang anak ka na, mahimo ka mangalagad sa atong langit ng namahan hangtod sa last breath of our life. So na anak no, siyawa. Amen. Asa tong imo, 1 John? First John Asa man ang basa 1 John? 3. O basa nga, Ang magpadayon sa pagkakasala, iya sa yawa. tanawa. Kaya ang yawa, ng pagkasalaman, sukat pa gayon sa sinugdan. Ang hinungdan sa pag-ani sa anak sa Dios, mahukuha sa mga buhat sa yawa. Yawa na. So, padayon ka pagpakasala, sigod pamakak, pangatik, I love you, 1, 2, 3, I love you too. Go! Bakakon ka. Ubangkol, salba. Alam ko sa Ginoo, alagad pastor. Gusto ko maayo sakit? Gusto ko ba sa maayo sakit? Mag-tights ka, dili ko pastor. Bakakon ka. Lie. Unang tingala ko, daga nag-profess. Pag seminar, nag-profess, sigdahan pagkadila, kasi intindis kandila, kag simbolo of light. Kita po ba dahil ito na bautismo, wala na sumba. Ambot mo sa ilang tipo pagpabautismo. Gusto ba siguro itong bautismohan? Pero pagpasabot, yes, pastor. Wag ibal-ibal. So magpakasala, naman niya ang magpadayon, singon diha. Sa pagpakasala iya sa yawa. Ang magpadayon sa pagpakasala meaning intentionalidad. Tinuyo nimo, gituyo nimo. Adi ko mo simbaron, gituyo nimo na. Panguntahan ako. Ang dili pagsimba sala dili. Sala. Kinsa mingon sala taas ka mo. Dili sala taas ka kuno. Sala na kay wa ka mutuman sa sugo sa Dios. Mingon siya sa Salmo chapter 100 verse 4, sulod ka mo sa akong templo, simbahan ko niyo dito. Dahiga ako ninyo, pasalamati ako ninyo, tanan niya muna to diri. Malipayon kita, dili ta magbati og negatibo. Diba, manegatibo na, hindi na ko simba, Domingo diha, kay igo ko. Maigo lagi ka, kay kita may tao, i-advisan ani, wa may disimted. Ang among role is sulti lang yun ang Tinoon. Asa mabasa, ang pare, magsultig yun sa Tinoon. Pare, nabata sa Dios? Amen. Ayaw pag-ingon di ka pare, tanan nga magtotoo, tagaan sa Diyos pagngalan nga pare. Sa Malakias 2, verse 7, nawa? Malakias, Old Testament, before sa Matina, chapter 2, verse 7. Katungdanan sa mga pare, ang pagtudlo sa matuod nga kaalam. Dili na mo intensyon nga ikun yun ang tao. Kung ang doktor nangitag tambal nga maikan ang sakit, maupod ni. Kung di maigo, di maayo. Di ba? Kaya na ibang doktor, nag-diagnose na imong sakit, ulcer. Appendicitis man niya ito. Ibuto ng appendicitis, namatay. Kaya ulcer na may kitambalan. Di ba? Tuba mo ng doktor na maayo, dili. Kako, karahan, pag-x-ray ani. Nabang pasinig pag siminto man dayon. Tingnan na si Dr. Pilapit. Sir, kung duhani ka bukong na bali, atong siminto, atong pirahan. Pero kay sarangan, di ba doon tayo bukong diri? Yung bukong. Nay, duha man na. Bukton ba rin? Kining mayor mo nabali yun, pagtukod, pagkatumba na mo, ako anak, may kaya kura. May kaya dililiog na bali. Yung ulit na yan. May kaya pa kaya dililiog. Kalit man pagtuyo, pum! Bumang na tuklot. Tukod ni, may kaya bumurang kanal.
Na kay midara na kanang bukog kanang crunchy. Uber na pag balik pag x-ray ka ana oh. Dapat ay ato pirahon sa doktor iuli diha sa lugar. Onya simintohon. Ana ra gyapon wa niya biraha, wa iuli sa lugar, gisiminto di ba ra gyapon. Ya 45 days after balikan dire sir, kaya kinabong tanggalan. X-ray ka usab. Balik ko, sobrang pag 45, 56 days na, 51 days. X-ray na po. Ingon sa operator sa X-ray pag-result, sir. Ingon sa kanil doktor pag siminto. Ipatulog ka, wala man, gituwid yung bullet. Ay, wala kausaban, wala development, mawala gihapon. So, bulok na doktor na. Hinapi ba? Bantay taana ka na doktor na may mga hinapi. Kisa yung rabab, dawat na yung bayad, way ka ayuhan. So, pag ayaw nga wag iuli sa lugar, puto magbubag lagi hangin siya. Napala ka mga bata, gidako dito sa Davao, sa doktor hospital. Amo gihapon? Ana gihapon kapatong. Ingon ang doktor, akong kunani opinion, sir, utay, kirahan ka. Na kay Davao, doktor. Pila may among kuan ana. Hindi mo minus sa 200,000. Ayay, mo samot ka kalbo. Sige dok, balik kami. Kaya magsagot-sagot kami. Kaya sa x-ray, nag-ana ra gyapon. Ito naman to kuan diha sa ana, simba may doon pa sa pastor. So Ginoo gito, ayaw mo kay ko pag doon sa pastor, pampo ko. Kaya mag-invite man si doktor. Kining sa Milton. Amo magpampo, ari lang mo kay daga mo pastor ng laray ko. Dulang mo. Dulang po na ako kay classmate. Asawa na Pastor Diaris. Sa inudan. Ano pa ila dahil ba pastor sa ano? Sino yung pastor? Bali ni bang. Pampo ko na. Sabi si doktor sa Davao, mahal man kahit 200,000. Nasa ko sa Tibo. Mayo, eksperto sa pangopera, lang misyon na may mayroon naman. Moto, nagagasto ni 30,000. 25 ang iya, ato naman ang doktor Balira. Sila may inyong makaya di ay, sir, pastor. Hindi namimi mga 50. Sige, 50% anak. Muli ako ngayon. Meaning, 25,000 ra. Pero mo ana ang anesthesiologist. 5,000 ko lang mag-anesthesia. Ito, dito may ikurahan sa Pinyalata. Tapos tukag o patulog o pag walay pabinon ba, walay sakit. Pag mata na ko, mana? Nakasayo. Nauli siya, butang stainless. Muna yung doktor nga magkamaon. Hindi tanang doktor nga ako. Hinapin lagi yung uban. Naman ang salit na mauhan, di pa naman sila maingana. Pero, say, makisayon ba? So mga yung kaksikan, third opinion. Ngunang ikaw po, kita po ng mga Kristiyano, mga membro, dili ta magsalig sa wali sa pastor o sa school. Magtuon ditag ato. Amen? Amen. Aron, mapunpran nimo nga tama gid itong gitudlo sa among diakono, mga pastor, mga sa school teacher, mga wali. Kay mabasa man. Una akong wali, next year, kay naagi support. Dili ka himo-himo ra nga mga item, maway mo suporta nga pulong sa Dios. Kaya mo-out na ikadiri, walay makapamatuod, imo-imo ra na. Human knowledge. Pero ang human knowledge, kinahanglan ipakuan pa nimo isumitin nimo sa divine knowledge. Kini sa pulong sa Ginoo. Ana. Then, kalipay nga walay katapusan. Gusto mo tag kalipay nga walay katapusan? Amen. Asa man ang matagam tami? Dire? Dili. Dito na sa langit. Salmo 21 kusaa. Diyan, matugay-tugay ta, kitagtag sa ramon na mo. Kaya pa? Kasi gutom na mo. Salmo 21:6. Pakibasa tayo. 21:6. Sa kanunay, gipanalanginan mo siya,
ug nakalipay kaniya ang imong presensya. Asa man ang presensya nga diin masinati nato nga wala na katapusan sa langit. Your blessings are with Him forever. Forever gani. Nabay forever sa kalibutan? Wala. Wala gyud bisan pa unsa nimo kani kung maay nabi mo una ninyo kamatay. Wa mo ta maglo nga say mo una ikaw mo una. No? Basta naay forever kasi kalibutan walay forever. Your blessings are with Him forever and your presence fills Him with joy. Wa sa langit ang forever, ang kalipay nga forever, wala sa kalibutan. Muna ang kinabuhi o kalipay nga walay katapusan. Eternal joy. Dili sa kalibutan, next year atong pagbati. Malipay ta karon, pila ka semana, sunod pulihan na pong kaguol. Diba? Labi ko anay bugas. Diba? Yung kadayan sa imong bana, pang, ano tayo bugas? Ano tayo bana? Amo na, kami di katingalahan na magulot ang buhok. Labi na magka-problema sa asawa, mga anak. Hatag pagdugang problema. Problema na daan ang amahan. Kay breadwinner di lalim. Ikaw mangita, pagkaon, pamisti, pamuyo nga, hindi mantatar ang pamilya, pagpaedukar. Kining tulo, kaya pa no? Pagkaon, pamisti, namoy bagong bread. Bagong bread. Buslot na. Alot na po. Kulinis na si kuya ni mo. Hindi mo siguro no? Kundi man ba ng anak? Bawa na ko'y panimbahay. Interes niya ko. Ipun ka na doon ko muna yung sinina. Irubuhan mo lang ko sinina. So, palog ka. Pagkaon, sudan. Gusto ka pinilikod bahit. Magka, kidney. Oh, kita buka mga lami-lami nga sudan sa padiha. Mana magtanong mga gulay na may gulay. Sige lang, pangayip kang lang silingan. Ang tuwan niyo na silingan. Ibka na lang na ako itanong. Pasabot ka niya, dahil na nagpunuan, hindi na ka papangayon. Ay, mga Pilipino, pasaling pangayo. Maayos mamagtanglad. Dahil, pangalan niya. Naupaw! Pagtanong mo niya, nayuta. Huwag yuta, ala, huwag yuta, butaw sako. Di kayo mo, bakante. Ay, gamitan ng imong utok. Noon ay kagyutas palibot, nanghid ka ito kuhan. Mahatag mo na, butang sa sako. Baldi, yung sa niya, planggana ng bakante na. Tam niya diyak tangga, tam niya, balbati, tinangkong. Paglapwa, pag-udlot, parisi ginamang, kunting lang yan. Tapulan, manami ako ng tapulan karon niya. Sige, lagsalig, upaw ng tanggap silingan. Klaseng ng mga mentalidad sa tao. Wag yun. Muna, bisa ko basag pagdiya, di mo basa. Mahadlok mo ka sabot. Hadlok mo ka sabot? Dili. Dili. Kuban ba ang tingog na dili? Nagkugi sa tao, adita. Wag ko na magpasabot nga dita magkugi kay. Pero lang, kung parison, pagtandi nga makapadato, ang panalangin. Pero magkugi ka ni kay, di na ko magkugi kay panalanginan mo sige na. Panalangin, puyo ka? Ay naunsa. Asa mo basa nga pangayo panuktok? Mateo 7 no? Pangita, na makakaplag ka. Yan ang puyo, so ako pangita. Sa pagkaplag. So kakugi sa tao. Pagkugi kanunay sa pag-alagad sa Ginoo, mo nag-ingon sa 1 Korinto 15:58. Dili kay kugi tag kapanabi sa silingan. Antun way tanggal na natanong. 1 Korinto 15:58. Sa gingon diha. Ingon siya, dili busa mga igsoon paninguhaan ninyo. Mga igsoon, kita na, ang pagsulti sa, dili mo. Pero sorry, Tracy dito. Busa mga minahal kong kay igsuunan, tindog ka mo ngalikon.
Wa man imo nga nagtindog ka nga na posisyon. Ang tindugan nimo kanang imong pagtuo. Hindi ka magpadala ng ito mga baboy ha kay makadaot na. Kadaot tindog sikag ka ang baboy. Karin baboy ba? Una yung adlaw-adlaw sudan tinggal di ka ma-high blood. Tindog ka mong galiko nung dili matarog. Ang imong pagtuba di matarog. Sa unsa diyang problema, pagsulay, nakagihapon. Amen? Amen. Ya, pagkugi ka mo kanunay, dili kayo usahay. Kanunay ginang sa Dios. Pagkugi ka mo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod ka mo nga ang inyong pag-alagad, dili kayo makawa. Amen. Nung nagsultian reminder sa ato nga, magkugi dahil kanita magtinapol, magkugi basa, magkugi tuon, kugi o apil sa mabulaton sa simbahan, attender ka sa midweek prayer meeting, nga may midweek prayer meeting, pero siya pala ang kuno. Kamu din, mag-leader na ano yun siya. Ka-leader naman mo. Basa din mas pulong sa Ginoo, kuman, mag-awit, mag-ampo. Invite mo mga silingan, tatong na idiri. Buwasa mo magtapos, magsabutan. At mo kay Yaroseng magsagot. Yaroseng, dili daw ang katis prayer. Hindi na mo malibad. Ikisulayan ninyo. Magkakatis mo kang ano nga pa niyo sila, kadugay-dugay na wala mo simba? Ha? Sige. Gani. Paano niyo? Gawa na simba-simba no? Nawa mo mingaw. Ayaw mo magbutang ka. Kung sa may mga kasiluan, mag-reconcile. Pag-uli mo, wagi, maayon na sugatan. Basta ha! Bahala na sukusin niyo mo. Basta si Dad, so. Di kay, basta. Wala ay. Sayang imong pagsimba, na kay kasiluan diha. No. Di mo na dunggo niyo mong pangampo. Tuwa ninyo na, bisitahin ninyo. Hello. Gusto na sunay lang. Huwag mo kitang matuk. Mamatay na, naikinhambing. Neng, ganito lang imo, Neng. Kanto na ka sa imbalan. Ano ang sa ingon? Ato ipataas. Ubus ka. Ato ipataas. Sige. Di pa ulahi. Samtang buhay pa, buhatan ninyo. Sunod! Kugi! Dili makasapi ang takulan. Nana. Apan padato ang makugihon. Panultihon. Dito sa proverbio, panultihon. Sige lang, kwantahan ka dugay-dugay lang kay. Mag-leksyon lang kita. Gusto mo dire-diretso, no? Yan na makita ko oras. Pila sa panultihon, 11? 11. 16 na. Praise be. Ikaduha nga praise or beat. 16 mingon siyempre. Tahoron ang buutang babae. Buutan ba mo? Mubay. Babae. Lalang kami maingon na di man kami babae. A gracious woman is respected. Tahoron mo sa inyong maayong pamatasan, maayong tinagdan, maayong tinanawan. Na may maayong tinagdan, pero tinanawan, hay kayo. Ay, kaya malumong ang mga mata. Kaya mga gitawag, sa sympathetic eyes. Gracious woman is respected, but a woman without virtue is disgrace. Bisaya, tahuron ang utang babae, apan makapaulaw ang babaeng wala hinungdan. Ano sa matamay mong hinungdan? Kung inyong batasan, ulay ayon. Dili makasapi ang tapulan, apan madato ang makugihon. Tanawa ka na mga Ilocano, sila'y nahimong mga dato diya sa Pastila. Pugihan man sila. Magwag na nagkaog gulay-gulay ra.
Basta na ibahuong. Kung na-identity nila baguong. Huwag na kung kaubang Ilocano sa sundalo, dahang Ilocano sundalo, naagi baguong. Una, dig out sila basak. Sila na dato karon niya. Kugihan man. Halos lalo pag inagmagabi. Starlat. Sarhinto siya, Master Sergeant. Bulanon man. Lalo siya sa kabaw. Ay, gabi kay dili papuyon ang kabaw, may kainit. So makasapigid ang kugihan mamulawan, kabuhihan ng tanong ng gulay, so di siya gutman. Di siya mawad ang iyang panudan. Subak na lang iyang pangitaon. Kapag kag tinapas, sa ulan niya, ulan na nakaayo. No? Oo. Kung bakit tinanong, sila kasalik-silingan, tambok na pong debate silingan mo, tambok po niyang malunggay, tambok na po niyang ang iwa kay na tambok. Sige lang nagpaniin sa silingan. Ang imo, walipot, wag yung taon. Isang bulak na lang. Magawang ko. Sige lang pasinaw sa kuko. Ang tiyang kay kakutoy man. Sige, pangay silingan, kalbo ng taglat, niya kalbati, wala na. Pao na. So ayan, tanana na makina iya. Maipay kita'y makahatag kaysa kita'y tagaan. Amen. Katapusan, mingon siya, ang Diyos nag-auhag ka nato sa pagkugi. No? Nag-auhag ng Diyos. Kaduhang Tesalonika, versikulo, kapitulo 3. Ano diha? Kaduhang Tesalonika, kapitulo 3, versikulo 6 hangtod 9. Usahaw na to sa 6, 3:6. Kinahanglan nga siya dili bago pala sa Timoteo ulit. Tesalonica 3:6-9. Mga igsoon sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, palayo kamo sa tanang kaigsunan nga nagtinapulan. Agoy, palayo ka niya ita siya. Ay, agoy-agoy, tapulan mo ka. Kasi gira, mula ang baba tabi. Sing Maritis. O wala magtuman sa mga pagtulunan o pamatasan na among gibilin kanila. Wala magtuman, wala mag-tights. Tights ba? System ng tights, ha? Tanawa sa libro. Tinood. Ano yung ano? Kaya nahibaluan ninyo nga angay kamo musundog ka na mo. Wala kami magtinapulan sa diha pa kami uban kaninyo. Testimonyo ni Apostol Pablo. Wala kami magpadulot og pagkaon nga wala namo bayari. Ano na sige lang ulam bugas. Hinoon nagbuhat kami o nagbudlay kami sa adlaw ug gabi aron dili makahasol kami sa kinsa kaninyo. Ante, mulang daw si Mama Bitsin, asin, suka, ilan. Ang anak na pinis yung buon, kaya wala managdao. Siya mismo maulaw man. Ikaw din ang anak, ma, wala daw siya tanan. Teka, balibaran, huwag din may bisag na. Oh. So, yung anak, no? Gihimo na mo kini dili tungod kay wala kami katungod sa pagpangayog suhol. Wala na sila katungod na magadaw na rayo na wala. Ha? Pila na rayo yung ihatag sila. Kaya kayunan ninyo sa inyong meeting. 10,000, 5,000, 3,000, pila ka mil. Mulang taon. Nawawon, biblikal ng mahatag. Ha? Yung na Apostol Pablo, ha? Di mo na mo kinidili tungkol kay wala kami katungod sa pagpangayog suhol. Dili kinasuhol, ano suhol gani? Panag-isa sa standard salary. Pero dili mo na suhol kay honorarium naman wala manggin magkamit sa standard sa salary. Ilang adlaw karon sa minimum?
Di man na may basihan, kaya consider mo na sila as professional preachers. Kung professional na ka, ilay basic pay. Mga daw na 500, ilay bulan, times working days. Or package 1 month, 5,000, okay na siya. Duha sila 10,000. Mau ba? Kaya dili. Kalot na po sa ulo. Lago, nagway po na pagtayos sa mga 5,000 na. Amoy manubag sa Diyos sana. Dili tungod sa, kaya wala kami katungod sa pagpangayos sa kundi aron mahimo kaming ninyong sumbanan. Ha? Bibikal na nga mahatag tag honorarium o love gift sa atong mga workers, teachers. Hindi dali magtuon pa muna sila. Ngayon kung apply ninyo. Ngayon apply ninyo. Nag-apply mo sa inyong wali. Bikon? Naka-apply? Sa katungkuan ko. Tagay ko sa bulan sa Abril. Submit to me your apply. Check ko na ko. Wala ko maringo. Siguro mabuhat. Kasi basa-basa ng konti eh. Mau niyo lagi tiwati ra ninyo diligwag. So, sutog lang ito man tapos amin. No, you have your apply. Sa professor sa college na sila syllabus. Check ko na sa director or sa coordinator. Yung ngayon ko niyo outline from January to April. Sila kasandi mo dili mo itong outline. Di mo na ulo rin masig outline. Basta mo di ko, overtime ka. I-upgrade niyo inyong workers. Kamu nga opisyalis, makasingil mo sa ilang outline. Pwede pa di ko nakatanaw sa inyong outline. Meaning, nag-work yun sila, nag-study yun. Amen? Hindi ka nagbasa na din. Pero ito basa ko yun. Pangayunin ninyo. Sa eskwelahan, mandated ang principal nga mo-observe sa tanang teacher. Great lesson plan ang instructional materials. Ay namatay. Dili handa ba? Prepare always 1 week before ang inyong wali na outline, gisalihan ninyo sa libro, sa Biblia. Dili masimang. Sila ka idea. Okay? So muna gingon mo magpugi. Pugig sulat. Na ba sila instructional material sa ilang Sunday school? Or wali? Sama ani? Na, itagaan ninyong supply? Wala ko'y supply. So I encourage you, dili lang chok, pati ini, titipin o. Ako, tambak akong pag-prepare dito sinulatan. Daghan. Kay buot ko nga ang tanan makakaton. Basta interesado makakaton ra gyud. Pero bali wala, simpa lang ka. Ikaw po dili ka mo tulo. So daghan ko mga outline daghan. Sa kuban pag dili ka makuratan. No? Umang pastor, wali-walihan na mo istorya sa Biblia, wala mo'y mabasa, wala mo'y ma-take note. Gawas kung uptake ka mo, sulat. No. Kaya, bilang teacher as preacher, you must use that kind of gift from God na mabinipisyohan ang imong listeners. Okay. Okay no. Then, pagpadato sa maayong, di ba kayo kadato sa butang material, rinata magpadato sa maayong pamatasan. Basa, 1 Timothy. Unang Timoteo 6. Chapter 6, 17 to 18. Magkuning ang mga dato, dili sila
magpahitason, kung dili magsalig sa bahandi, kung dili sa Dios. Kaya ang bahandi dili makahatag og kasiguruhan apan ang Dios walay sukod na naghatag kanato sa tanan aron kita malipay. Sulti sila nga sa pagbuhat og maayo o sa pagpadato diha sa mga maayong binuhatan, sa pagkamahingatagon o sa pagtabang sa uban. Kung ato lang ko sa 90, dinig pagiha, makatigom sila ang bahandi nga mahimo nilang ligon, masukaranan alang sa maabot o maangkon unya nila ang kinabuhing matuo. Amen. Pagpadato sa maayong pamatasan o maayong binuhatan. Pagka mahinatagon, unsay atong ihatag, tulo ka ti. Time, talent, and treasure. No? Nakay talent, nakay time, o nakay treasure, pero kay time, wag ihapon. Padala ra ka sa imong gasa, sa imong halad, no. The most important na gift sa Dios imong kinabuhi. Mag-unsa man ang kwarta, magamit ito ng simbahan, pero ang pinaka-importante ang imong kinabuhi. So ang mga dato, kung daghan tag kwarta, daghan mo kwarta, ayaw mo magpahitas mo. Ya, kwartahan ko, mga pobre na sila, no? Do not underestimate others. Di kita ito mo itong tundok, meaning itong panginabuhi, di po parihas, depende sa paningkamot. Na-drought din mo sa grasa sa Ginoo. Wala yun na, kung maningkamot na ka, nga imong kung galing mong paningkamot, wala Diyos, way panalangin, wag yun. Bisan mo saan mo, panaana, pangita, way panalangin sa Diyos, wag yun. Balik, lingin ni mo, wag man kayo naagi, wag man kayo napahumang na bata ni mo. No? Muna, magpakaon na sila, pag-bisti, magpapaidukar, wag tayo na humapahuman. It's because this kind of blessings must be joined together. Kugi ka, uban sa pagpanalangin sa Ginoo. Amen. Manang ayaw kundang, ayaw pagpadayon ng simba, pagpadayon pagpangalagat, aron ang Dios maghatag kanimo grasya. Nga matinud-anon ka, tubangan ang mga trials, barugi, ayaw kahadlok. Sinati ko na, grabe, kaon ni kabindis, suroy kong isda, grabe humang pagkaon sa isda. Ako, ibalik ng mga sanik, gus, mushrooms, sorry na po ko sa musikyo, maruya, sorry na po ko. Ingon ang mga customer, isda man ito kayo na, dong, karon maruya naman ko, basta makaon pwede. Huwag kaulaw, swallow your pride. Maestro man lagi. Maestro, makasuroy kaya po kong isda. Magka-maestro man. Kaya ang isda din, pwede mag-maestro. No? Oh, hatun nakaretiro. Agwantahan ang mga kapubrihon, basta makakaon ko lang. Never mind, kahit maabot ang panahon. Oh, dili termini nga mag-absuri na kong isda, maabot ang panahon na makahigog kong manok. Sabon. Diba? Ikaw man ito. Higog lang tatanan. Nasa ba? Time will come na tagamtaman mo ang kadagaya sa grasya kahayahay. Kung naani mo ang gitawag seriousness at faithfulness. Okay? Bato na ta sa natunta na panalanginan mo, inyong isilsil na. Kung na mo cellphone na with ka victory, di ka magsulat. Victory, dili pasa sa na cellphone po, kung na mo GC. No? Kay Messenger, pasa dito. Ako nagapasa ko kung maayong mga kuhan, usahan ka mo. Sa naay akong Facebook account na Messenger. Ano po sila makakaton, no? Makadungog, makabasa sa mga itong lugar sa nasong na pirmi kalayo. No? So ato ta sa Lord's Supper. Magabasa ta, abli pali kuman ka na po ang libro sa 1 Corinto 11. Iyon sa atong Ginoong Kristo ang pag-administer, dumala
or officiate sa Lord's Supper. Before that, nagpahimangno siya, ingon siya sa verse 17 hangtod sa 31. Niining musunod nga mga pahimangno, dili ko kamo daygon kay kadaot lamang nahimo sa inyong panagtigom inay kaayuhan. Kadaot nga naman, na dili maayong relasyon, naga-issue mo, madili maayong mga pag-issue, dili maayo lagi. Una sa tanan, gibalitaan ako nga nagkabahin-bahin ka mo, na ay faction, na ay misrelationship. Sa inyong panagtigom, ingon nga iglesia. Kita gitawag nga iglesia, nga tao nagtuturo. Kung nagtuo ako nga may pagkatinood kini. Ano yung ganun Apostol Pablo sa Corinto. Hinoon, maayo nga magkabahin-bahin ka mo, aron makita kinsa gayon ang tinuod kaninyo. Yan, mana, mailaman ang tinuod. Kaya ang tinuod, mubalog yun na, bisag asa sa ibutang, matuman siya sa laing lugar, musimba gina, mangita ginagsimbahan. Amen? Dili ka isip na, salamat, nalain ako sa kabundok, tuwan ako sa kayo, di na ako na magsimba. Wala. Ang Ginoo ay wala niyo mo kay ang Ginoo siya kasaman ka. No? Initigom ninyo ang inyong tuyo, dili mo pagkaon sa panihapon sa Ginoo. Kay magunahay man kamo sa pagpangaon. O sa dita magunahay, magdunganay ta. Buwat ka sa nag-administer, officiate. Busa ang uban dili mga busog samtang uban usab mga hubo. Wala ba kamoy o bisan sa balay kuno galing pwede mga magdungan mo himuha. Pero kung unay okasyon ay panahon na medyo malangay-langay, pagpuna lang, pero panalin po, no? Yung uban, bilhin sa bulat, ulo na lang. Di ba? May mga uban na siya rin pabulang pero hindi gusto nga mapaguran. Makakaon ng lamin ay mga ginikanan. Kaong sekreto sa langit karinderya. Mga pamilya dito, kaon lang ito ginamos. Na ba ang kinabuhi ang inahan-ana? Nakakuha mo ano? Siya dito nabina kayo mga sudan, mga anak ng tao dito. Huwag kaon. Grabe no? Inigtigom niyo, asa na ta? Wala ba kamoy kugalingon, nga balay, diin kamo makakaon o makainom? O palabiyon ba ninyo ang tamayon ang iglesia sa Dios o pakulawan ang mga kabos? Masa may bot ninyo nga kung isulti, may tungkol ninyo, daigon ko ba kamo? So dili, yun. Kaya nadawat, dito sa 7, busa ang mukaon sa pan sa Ginoo kainom, gita sa iyang kupas, paagi nga dili takos, nakasala batok sa lawas o sa dugo sa Ginoo. Busa kinahanglan na matagos sa magsusi sa iyang kaugalingon. Susihay mo sarili. O kung niya mukaon sa pan, mo inom gikan sa kupa. Kaya kung dili niya si ilhon ang kahulugan sa lawas, kanang kupa, o kanang stiyas, o pan, o tinapay, na walay pagtubo. Pag walay stiyas, pangita mo tinapay na walay pagpapatubo. Sa mga ipatubo wali? Ha? Kanang pagulot, wala ko ng langyan. Kamong lagi daw. Dako kiway unod. Kaanan niya mo kumot, gamay kayo. Basta may mong kudaan ang kinaiya ba? Pahambog siya, pagulot, luwa kay sulod diri. Kung diri. No? Muna, usa kinahanglan nga ang usa magsusi. Kay kung dili niya silhon ang kahulugan sa lawas sa kinamikaw sa pan. O kiningin ang sige ka sa kupa, siya ang nagpahamtang og silot sa iyang kapalingon. Okay? Mahinungdan nga daghan kaninyo ang nagmasakiton o nagmaluyahon. Naluyas, pangalagan. Daghan ang nangamatay. Kapag kung susihon na nato atong kagalingon, dili kita silutan sa Dios. Kapag kung silutan kita sa Ginoo, kini mao pagpantun lamang kanato aron dili kita mahiapil inig silot niya sa kalibutan. May nang pagtunon ta. Kaysa wa ka pantuna nga nagpatuyan ka sa sala, hangtod masinilutan ka sa walay katapusan sa silot. Busa mga igsoon, tigom niya ang pagkaon sa panihapon sa Ginoo, pag hinulatay kamo. Kung may usa kaninyo nga gigutom, kinahanglan mukaon siya dito sa iyong balay aron dili kamo kastiguhon sa Dios sa inyong panagtigom. May tungod sa ubang mga problema ninyo, usayon ko ra kini anak. Number 1 na pasabot ni Pastor Pablo.
Kung doon na kay mga misrelationship, sama ito naghalag bitaw. Simbahan maghalag. Namduman niya na siya ay kaaway, wa niya ma-reconcile. Kasi bato niya, ibutang mo sa niya ang halad, balikan niya itong tao na iyang na kasiluan. Makikuli siya, reconcile. Kaya, bisa kung saan yung maghalad, no? Kung na kay mga tao nga natod karon, wa pa mo ma-reconcile. Sa ingon sa Dios sa Isaiah 59. Sa ingon ni Isaiah 59 verses 1 and 2. Ang kamot sa Ginoo dili ubog nga dili siya makaluwas. Dili usab bungol ang iyang galunggan nga dili siya makadungog. Sige ba tagampo no? Bati ko na niya. Pero pangutana, matubag ba ang imong tagampo? Verse 2. Ang inyo Hinoong kalapasan mao'y nag-ulang kaninyo ug sa inyong Dios. Ang inyong sala mao'y hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo. Aron dili siya makadungog kaninyo. Ano na hinungdan? Ano nga dugay kung itubag pastor, uban pa wag matubag hangtod karon. Na kung may wag ni mo ma-reconcile so na pamangkay relasyon nga wa ma-reconcile ngayon ka dito pasaylo na paubos ka soon pasaylo ako kalinti na itong kuhan balik tag mayong tagdanan binakagutagad. Diya, masukod ang imong pagkaikaw. Bisag sige kag simba, huwag yapon mabalik ang maayo ninyong relasyon. Nagpulungay gyapon ka mo. Pinanaway ra. Soon. Pagi ka dito ulit. Muna yung problema. Ambot sa Dios, doon na kita maayong nga relasyon sa matakusay-so. Ayaw ipataas ang imong pride na kinsa man na siya. Ayaw na. Ayaw tanawa ang iyang pagkasiya, ang tanaw ni mga siya sa makanimo pinuhat sa Dios. Amen. Dili ka mo grow. No blessings. Wala. Muna gingon niya. Magpailayo ang Dios o dili siya mo ubag sa imong pangamoy. Hindi mo na basahon, Chris, kay natina sa dugo ang inyong kamot. Nabulit sa pagkadautan ang inyong mga tudlo, pulos bakap, dautan ang inyong ipanuti. So, magsusit ka, bago ta magbakap. Bago ta mutik o Lord Supper. Agig paghandom sa kamatayan ng Kristo Jesus. Sa cross, aron may sangyaw na to ang mayong balik. So, sino no? Paniod ko na kita. Paniod ko na to ang panihapon sa Ginoo. Nagyangyo ko ang duha ka diakono. Binutog ko na. Okay. Itong bungot mo take sa Lord's Supper. Examine yourselves. Kusiyain mong kupalingon. Hindi na kay buot pusayon at tubangan sa Diyos. Sugid sa Diyos ang imong kupalingon. Pangayo ang iyang blessings. Pangayo ang iyang panalangin na itik-tik ni mo ni ini. Tapos ka na huwagit ining maong elemento sa ostiyas na simbolo sa agawas ni Kristo Jesus.
na nagpakamatay sa cross ang upang na nagsimbolo sa iyang dugo na naghugas sa atong mga sala. Samtang ato na yung mag-awit, itong ihatag, hindi ko naman ang pag-ampo sa stiyas. Bisa. Di magkakuta. Ani mo langit mo ng mga higmaw na Diyos. Amahan, salamat kit sa imong kaayos sa pusa na buhay. Padayon ikaw, Diyos, na nag-atag ka ng proteksyon, may panglawas sa mga katusan ng problema. Sa Diyos ang niya kinakaroon na sa ulog mao puluh atong Ginoo nga bulangkang ato. Niya kini tinapay o istiya sa Dios nagasimbolo kayo sa mga lawas ng Kristo Dios. Amo kini pagambitan nga ikaw Dios magapanalangin sa tagusan ng kinabuhi. Amo manungduman o Dios ang ibuhat mo ngadto si Pabo sa cross na kami kuno kung nakapatod sa kinabuhi ka. Yes, Lord. Na ikaw Dios ang tikumat ka naman kamo pagkabukatan ka ron. Anana mo ginabalik ang dulong imay mo. Kaya lamang sa Kristo Jesus mong ginamahal ko. Amen. Sa kompas, sinikton sa mga Hindi ko kang puta. Kani mo kamhanan at wala na mga Diyos. Walang kami tuwa sa pagduod ng sangkot niya kami mga buwan sa Ginoo sa pagtawad sa pagitan ng ikaw ang Diyos. Kaya sa mga kinabuhi, ginawa niya kami nagasaulog o nagapahinumdum sa balaan ng kanyapog. Niya kini mo ang dugo Ginoo, nagasimbolo kini sa paghugas sa musala dito ibabaw sa krus, bukti bayad sa mga musala Ginoo. Nagahinamdom kami Ginoo tungod kay ikaw ang Dios na nagantos nagsakripisyo sa musala Ginoo. Lord, ikaw padayon Ginoo mga panalangin nga ambit ni Ginoo. Magsusigon dahil kanunay Ginoong Diyos ang matagusan ng magalingon kung andam kami na moambit ni Mahan. Musamahan among itugyan na kanimo sa pangalan ni Kristo Jesus na among Ginoo. Amen. Amen. Okay, magatindog lamang sila diri. Magalinya ka mo diha. Yaya sugata ha. Huwag mo ambit. Mari lamang. Doon. Tikit. Ayun. Atas mo. Hindi niya lamang diri sa wala. Una sa Tiyas. Uman sa kupa dito. Balik sa Kuranan. Ya. Tinulatay. Maluwas sa sala, gamhan ang dugo niya ni Jesus. Buong magmadaogon ikaw sa liging dugo ni Jesus. May kahiro lungan nga gahon sa dugo ni Jesus.
nandag na po ng kabang kaman ang dugo niya Jesus. Doon ikaw sa Kalbaryo karon sa liging dugo ni Jesus. May kahibulungan na gahong sa dugo ni Jesus. May kahibulungan na gahong sa bilelo niyang dugo. Doon ka bang mahalagad sa Diyos? Kaman ang dugo niya Jesus. Dahil kung pa sa kanonay siya sa liging dugo ni Jesus. May kahibulungan na gahong sa dugo ni Jesus. May kahibulungan na gahong sa bilelo niyang dugo. Kaya nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulon-an ng akong gitudlo kaninyo. Nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug mingon, mao kini ang akong lawas nga alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong pagkaduganan. Human sa panihapon, ikuha niya ang kupa ug mingon, mao kini ang kupa sa bagong kasabutan sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kaysa matagkaon ninyo nining pang sa matag inom ninyo gikan nining kupa, isangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Atong lunganan. Ginoong Diyos, Amahan ng mga langit nun. Salamat Ginoo nga saulog kami sa imong ipahimo kanamo. Hindi balaan nga panihapon nga imong gihimo itudlo nimo kanamo aron pagabuhaton. Aging paghandom sa imong kamatayon nga maisangyaw namo ngadto sa katawhan antod sa imong pagbalik. Nabangi kami nga kami takos gayud kanimo Dios. Magamit namo ang among mga tiil sa paglakaw.